Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Okay, so maayong hapon kanatong tanan, mga igsuunan ko diha ni Kristo. Welcome, welcome, welcome sa Purok Kamatuuran, Defensoribus Bilom, Battle of the Defenders, live via Facebook. Aduna na po tayo laing bugno sa debate karong adlaw. Ang magdebate karong adlaw, ang atong igsuon nga kanhing miyembro sa Seventh-day Adventist, karon Katoliko na. Walay lain usa na ka regional organizer sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines o kasamtangang membro sa Kabalyero ni Cristo or the Four Horsemen sa Sarangani Province, Brother Alfredo Ngoho Jr. Mubarog sa tema nga pamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba o igpapahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia o referensya. Adunay munigar mga kaigalaan usa-usab ka veterano sa Seventh-day Adventist Church, usa ka membro sa 3A Media ug usa ka defensor Adventista. Walay lain ang atong igsuon nga mao ang tingog sa kamatuoran, Brother Mitchell Bindilio. So, kini ang inyong pulok chairman, Brother Roland Pards, mag-moderator karong hapuna sa mga samaong bugno. So, hangyoon ako ang affirmative karong hapuna, nga muhalad og pag-ampo para formal nga abrihan ang atong debate karong hapuna. May I request Brother Stalwart sa CF Lamp nga muhatag og imong pag-ampo para formal nga pag-abre. Yes, bro. Okay. Okay, ato pagpuan sa ato ang liko. Bro, PJ. Okay. So, assistant ang muampo. Okay, go ahead, Brother PJ. Pangalan naman kung sa Espiritu Santo, amen. Dalay ko na mo Diyos. Amen. Anaya ka puna. Gihay kami pinagi sa imong balang espiritu. Aron na matagutan, magkakaambit, hitungod sa mga kamaturan nga angay kapadayag. Ilabi na diha sa simbahan nga imong tukod. Padalangin kami amahan, gihay kami. Aron sa ingon niana ang matagusa, matungkad na mo ang angay na mong mahibaluan. Ining among mga pagkakutluo karon nga mga pagtulunan diha sa simbahan nga imong gitukod. Panalangin niyo sa bang tanang nga mga speaker, ingon man sa among moderator, aron sa ingon niana hapsay o tinaw kaayo nga way mga kakuliang sa labinada sa signal sa pulis maut nga karon nga panahon. Kining tanan namahan among ginapangamuyo diha kanimo pinaagi ni Kristo imong bugtong anak. Uban ni Birheng Maria ang inang sa kanunay panabang. Amen. Hail, Queen, Mother of Wisdom, for us. Sa ngalan sa mahan, sa pray for us. Amen. Amen. Daghang salamat, Brother PJ o Brother Alfredo Ngoho Jr. sa inyong mainiton nga og malbalaan nga pag-ampo. Okay, so bubasa tag rules and regulation mga kaigalaan. Ang rule number 1 na to. Okay, kadali ha, kay medyo ni gamay man. Okay. Rule number 1. Musubay sa tema, dili mulikay sa issue. Daruhon lang nato ni mga kaigalaan nga ang atong debatihan karon. Ang tema nga pamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba. Igpahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia o referensya. Ang atong pamahayag diha lang magsubay sa atong tema nga bago lang gibasa, ang atong cross-examination, ang atong rebuttal ug ang atong final stand sa tema lang gyud nga bago lang nako gibasa magdagandagan. Number 2, tahuron ang moderator. Kung muingon ang moderator na moderator's time, kinahanglan ang mga speaker mohilom. Pero akong hangyoon ang mga speakers nga kung dili na lang nila hulaton nga muingon ang moderator nga moderator's time, kung makadungog na sila ka objection sa ilang kauban o sa ilang kaatbang, muhilom na lang sila kay ato gyud kanang paminawon. Wala tay objection diri nga atong usikan mga kaigalaan. Number 3, ang tubag ug pangutana dili mula pa sulod sa usa ka minuto. Pero kung ang tubag ug pangutana dili kaabot og usa ka minuto, kinahanglan mo hatag ang atong mga speakers ug mga timailhan. Kung ikaw ang nangutana, musulti kag mauran balihog tubaga. Kung ikaw usab ang nagtubag,
musulti ka nga maura na ang akong tubag para dili magpitok-pitok ang atong mata maghinulatay kung nahumanan na baka o wala. Number 4, categorical question dapat mutubag. Una, categorical. Kinahanglan ang categorical na asa oo o dili. Kinahanglan tubagon una og categorical bago ka muhatag og 1 minute sulod sa usa ka minuto. Number 5, walay atake personal kay kini religious debate. Usa, religious essence ang dapat magpabilin ani. Atakihon lang ang mga argumento, mga fallacy nga nahimo sa estilo sa pagpangutana o sa pagtubag. Number 6, bisag kinsa sa mga speakers pwede maka-record or maka-video niini. Number 7, ang video or record dili pwede editon. Kanang himuon ng katawanan. Nawala na ang pagka-religious essence ani kung niabot na sa atong Facebook or sa atong YouTube channel. So dili na pwede ha. Number 8, bisag unsa nga version sa Biblia pagadawaton. 66 books or 73 books, pero kung gituuhan ang Biblia nga gigamit usa ka piki, kinahanglan magpakita pinaagi sa pagpicture, screenshot or uban pang pagpamatuod nga ang kanang Biblia nga imong gigamit dili bugos, piki or dili genuine. Okay? Number 9, pag moingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan mo deklara ang moderator nga wala tubaga ang pangutana. Una pa mo paingon sa laing pangutana. Number 10, kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema or sa topic. So kaning rule number 9 mga igsoon ay epektibo lang ni kung ang imong pangutana nagsubay sa rule number 10 nga pamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahunay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia o referensya. Ang atong final nga last na to nga rules, dawaton ta ng standard referensya o pwede kini gamiton but subject for review. Kung gituuhan ang usa ka referensya piki, kinahanglan magpakita na sad og picture, magpakita og ebidensya nga kini dili piki. Aduna kitay 10 minutos nga pagpabarog, muuna si Brother Stalwart, cross examination muuna si Brother Michel, then muhatag og 10 minutes nga negative stand si Brother Michel, then muhatag og cross examination ng affirmative ngadto sa negative. Mao kato ang first set. Ang second set na to rebuttal, tag 5 minutos na lang. Rebuttal una affirmative 5 minutes. Cross examination muuna na sad si Brother Michel, then another negative rebuttal si Brother Michel, then cross examination si Brother Stalwart. Mao kato ang atong second set. Pagabot sa atong third set, muhatag og conclusion muuna sa final stand si Brother Michel, sulod sa 5 minutos. Paghuman si Brother Stalwart, sulod sa 5 minutos. Uyon ba ta diha mga bro? Okay, kay ni thumbs up na ang atong mga igsoon. Wala na sila mga reaction. Ni okay na sila, so mo proceed na ta. So shout out kay Ma'am Honey Bernardo Ladriga. Happy Blessed Sunday po. Seven Angels, October 20. Og si Brother Marian Borgs, no? Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Palihog og share, like og react. Paki-invite sa inyong mga friends, i-type dire ang pangalan sa inyong mga friends para daghan ang makakita. Aduna na kita 39 shares, dungagi pa ninyo para daghan pa ang makakita niini. Okay? So from the affirmative side, former Seventh-day Adventist member, karon Katoliko na, usa ka organizer sa Catholic Faith Apostolic Movement of the Philippines, Kabalyero ni Cristo sa Sarangani Province, Brother Alfredo Ngoho Jr. 10 minutos bro, magsugod kung magsugod kag barog sa imong tema. Okay, dagang salamat Brother Roland Prides. May hapon dia sa ating katbang Brother Mitchell Bindilio. Gani kaniadto ako aning idolo si Brad Mitchell kay veterano sa debate ning tawana. Daghanig debate nga akong ginatanaw mo ning ganahan pa niya kay veterano ni. So ang tema nga pamatud-an namo karo nga ang tema nga pamatud-an sa SafeLamp nga pamatud-an ko nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia og mga standard nga referensya. Nga igsoon no? Dili nato ni malimod nga sa panahon ni Kristo adunay mga tao na nagbantay sa igpapahulay nga mao ang ikapitong adlaw ug kanang mga tawhana mao kanang grupo sa mga Hudiyo. Apan sa panahon sa pagkamatay ug pagkabanhaw ni Kristo ni Ginoong Hesukristo
ang mga Kristiyanos mibalhin gikan sa pagbantay sa Sabado ngadto na sa adlawng Domingo. Ado na ba kita'y puwerba nini mga kaigsunan? Kaya nga itong tema, Biblia man o mga referensya, unaw na to ang pagbasa sa Biblia. Dini mga kaigsunan sa Biblia sa Kristohanong Katilingban, sa buhat 20, sa iyang footnote nagingon. Dili aksidente nga maingon si Lucas na nagkatigom sila sa unang adlaw sa semana. Sanglit ang mga Kristiyanos, milain man sa mga Hudyo. Gilisan nila ang Sabado sa sunod na adlaw, ang unang adlaw sa semana, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus mga kaigsuonan. O kunya mga kaigsuonan, isuportaran pagayod kini sa ilang libro. Libro sa Seventh Adventist Church, kining gitawag og giya sa pagtuon sa Biblia. Gisuportaran sa ilang libro sa pahina 140, nagingon sa dinhi mga kaigsuonan. Atong mabasa sa pahina 140. Apan ang punto mao nga kini nga sugilanon sagad gisgutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo bisan sa hintil nga mga iglesia nag-usab na sa igpapahulay ngadto sa Domingo ingon nga usa ka adlaw nga pagsimba. Kini mga kaigsunan libro sa ato maigsuon nga mga Sabadista mga kaigsunan ni suportar sa ato ang tema mga kaigsunan. Una mga kaigsunan no? Dinhi giklaro usab sa ilang libro nga sa ilang basahon nga ang mga Kristiyanos nag-usab na og ilisa nila ang pahulay nga Sabado ngadto na sa Domingo isip adlaw nga pagsimba no mga kaigsunan. O gisuportaran pagayod kini mga kaigsunan sa mga Bible reference. Gitawag kini New International Version Compact Dictionary sa page 515 mao ni ang atong mabasa dinhi mga kaigsunan. The early Christian and most of one were Jews. Keep the seventh-day Sabbath. But since the resurrection of Jesus was so crucial to their faith, they began very early also to meet for worship to the first day of the week and designated it the Lord's Day. Paul direct to the Corinthian Christian to bring their weekly offering to charities of the church and the first day of the week as the split between the Jews and Christian within it, the Christian come gradually to meet for worship only the Lord's Day and give up the observance of the seventh day mga kaigsuonan. So din mga kaigsuonan, klaro mga kaigsuonan nga ang mga Kristiyanos mibalhin gikan sa Sabado sa mga Hudyo ngadto na sa unang adlaw sa semana. Lain pa mga kaigsuonan nga Bible reference ang atong basahon. Gitawag ni siya og New Conscience Bible Dictionary mga kaigsuonan sa iyang page nga 484. Nagingon siya din eh. On the first day of the week, the day after the Jewish Sabbath, Jesus rose from the dead and this quickly became the Lord's Day on which Christian met for worship and use as their Sabbath mga kaigsuonan. Lain pa nga pagpabatuod mga kaigsuonan kining gitawag nato og the complete book Bible knowledge mga kaigsuonan. Atong basahon mga kaigsuonan sa iyang page 179. The complete book Bible knowledge, page 179. Nagingon siya dinhi mga kaigsuonan. Saturday is the Jewish Sabbath, but the early church evidently met on Sunday in commemoration of the resurrection which took place on the first day of the week. Most Christians follow this pattern and observe Sunday as their day of rest mga kaigsuonan. Unya sa pahina 342 sa mao nga referensya mga kaigsuonan, atong mabasa din nagingon. Sunday, 5 minutes. most 5 Christians minutes. treat Sunday as a special day, a day of rest, and a day of worship. Sunday replaced Saturday as the Sabbath because Jesus' resurrection occurred on the Sunday and it's sometimes called the Lord's Day mga kaigsuonan. Lain pa pagpapatuod mga kaigsuonan kay kining kaso bitaw sa korte, kinahanglan daghan mga kag-ebidensya. Kay kung gamay ra kag ebidensya, dili bugat ang rason nga kanang tawhana tinuod ang iyang gingon. Dini sa Holy Bible mga kaigsuonan sa King James Bible sa iyang concordance sa page sa iyang page nga 584 nagingon sa dinhi Sabbath, the day of rest
ordained by God among Jews, the 7th day Saturday. Among Christian, the first day of the week, Sunday, is the day of divine worship, mga kaigsunan. Unya, mga kaigsunan, matod pa sa New King James Version sa iyang concordance, nga milain ang mga Kristiyanos o kay milain man sila gikan sa mga Hudyo, gitawag kini nila glaing adlaw igpapahulay, sumala sa Biblia nga gihubad ni Dr. Isidro nga ang Bagong Testamento, Mateo 28 versikulo 1. Lagingon sa dinhi, karon sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay ug sa pagbanag-banag sa laing adlaw igpapahulay, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto sa lubnganan sa 9. Og samtang sila nagngadto sa og nagsulti sa mga tinun-an, karon si Jesus misugat kanila nga miingon, magmalipayon kamo. Miduol sila og gikuptan nila ang iyang til og misimba sila kaniya. Sunod, mga kaigsunan, unsa man kini ka mahinungdanong adlaw ang Domingo, mga kaigsunan, sa mga Kristiyanos. Di mga kaigsunan sa Expanded Bible atong basahon, mga kaigsunan, Revelation 1 verse 10 sa Expanded Bible. Nagingon sa dinhi, on the Lord's Day, probably reference to the first day of the week, Sunday when Christian met for worship. I was in the Spirit on the deep spiritual communion with God, and I heard a loud voice behind me that sound like a trumpet, mga kaigsunan. Kanya, mga kaigsunan, unsa maning gidungagan pagayod kini sa ilang libro, mga kaigsunan, no? Libro sa atong igsoong Seventh-day Adventist, kini gitawag og The Doctrinal Discussion prepared by Monasterial Association General Conference Seventh-day Adventist sa iyang page na 75. Nagingon ang ilang libro sa Adventista, mga kaigsunan. When John sing, he was in the Spirit on the Lord's Day. Revelation 1:10. The Sabbath and the Lord's Day must be the same. Na ang Sabbath kuno o ang Lord's Day pareho ra, mga kaigsunan. Atong tanawon kung unsang adlaw ning Sabbath, mga kaigsunan, nag-ingon sa ilang basahon, doctrinal discussion, na pareho ra sa Lord's Day. Diya, mga kaigsunan, sa Latina Vulgata nga Biblia, atong tanawon ang Kapadayagnan 1 versikulo 3. Nag-ingon sa dinhi, mga kaigsunan, nga sa adlawng Domingo, gigamhan ako sa Espiritu Santo. Adlawng Domingo, dahil kini, mga kaigsunan, ang pinadayag 1:10, mga kaigsunan. Kunya, diya pa, mga kaigsunan, sa gitawag ang pulong sa Diyos Biblia, mga kaigsunan, no? Atong basahon ang pulong sa Diyos Biblia, mabasa nato diya, mga kaigsunan, na kanang pinadayag 1:10 adlawng Domingo kana siya, mga kaigsunan. Kunya sa The Message Bible, pinadayag 1:10 adlawng Domingo, gihapon na siya, mga kaigsunan. Busa, klaro og tataw nga napamatud-an nato ang tema nga atong gipamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba o igpapahulay sa mga Kristiyano. Basig mangutana ning ato igsoon karon, mabasa pa diya sa Buhat 20 sa bersikulo niya nga ang Domingo adlawng igpapahulay, hinumdumi igsoon ang atong tema, adunay igsisimba o igpapahulay. Kay nisimba ka, nipahulay ka sa imong trabaho, dili nato buot sabton nga nisimba ta, nagbuhat tag balay, mga kaigsoon. So dili klaro, o kini akong igsoon, kay veterano man mugamit nig mga basahon sa Katoliko. Ako ang i-explain, mga kaigsunan, mugamit nig the Convert Catechism, Faith of our Fathers, Pasyong Mahal. Mga kaigsunan, mugamit pa rin sa sisisi, di ako sisisi din Mga kaigsunan din atong ipakita niya na kining iyang paggamiton, atuan ng basahon. Kita'y mo explain, ana, kay atuan ng basahon. So, mga kaigsunan din klaro, atong napabarog ang tema nga matuda na to nga ang adlawng Domingo mao ang igsisimba o igpapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o mga referensya, mga kaigsuonan, no? Basig mugamit ni siya sa Lucas 23 versikulo 53 ngadto sa 56 nga namahulay ang mga babae, ang mga perhines sa adlawng Sabado. Okay, daghang salamat, mga kaigsuonan, o may hapon kaninyong tanan. Daghang salamat, Brother Alfredo Ngoho Jr. sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines. Okay, so musunod na karon sa atong cross-examination gikan sa Seventh-day Adventist Church
usa ka defensor adventista ug siya ang tingog sa kamatuoran. Brother Mitchell Bindilio, aduna kay 10 minutos sa paghatag sa imong constructive sa imong pagpangutana. Go ahead kung ikaw andam na. Okay. Okay, daghang salamat no. Sugod na ko, Brother Alfredo Moho Jr. Sugod na, Brad Mitchell. Ah, Kalahurong Mitchell, sugod na. matod pa nimo pamatud-an nga ang Domingo mao ang isisimba og ipapahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og referensya. Imong gipanggamit ang mga referensya, premise pa ni ha, mga referensya sa Adventista, sa uban nga mga dictionary, Bible dictionary og footnote. Unya naa kay gisulti nga ako mogamit kog Catechism of the Catholic Church. Unya matod pa nimo, kita maoy mo explain ni ana kay ato ng libro. Ang akong pangutana, sabton ba basta dili libro nato dili ka maoy mo explain, dili basta dili atong libro dili ta angay mo explain tubag. Bro, ang imong pangutana, sabton ba basta dili ato libro di angay explain? Kaya ang inyong pagsabot sa among libro, bro, ang Sabado diya, isabot ninyo nga Saturday na. So mao na nga explain namo kung unsa nang klase ng Sabado diha. Sunod po tana. Okay, excuse me. Okay, Mr. Moderator, objection ko gamay, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Pwede nimo padako nimong objection, Brother Mitchell. Go ahead, bro. Ang akong pangutana, simple, kaningon manggod siya gyud. Ani sa nako siya pangutanon. I-clarify ba nako ni matod pa niya, mugamit ning akong kaatbang og Catechism of the Catholic Church. Nya ato na nga libro, kitay mo explain ana. Sa ato pa, buot man nimo ipasabot, basta dili inyong libro, wa mo katungod sa pag-explain, tubag. Okay, bro, naay katungod o wala? Naay katungod o wala? Naay Tubag. katungod. Na. Okay, salamat. Naay katungod. Ay wa pa gumuman. Naay katungod. Kay kumugamit mi sa inyong libro, klaro man kayo ang inyong libro nga mabasa gyud nga ang Domingo mao igpapahulay sa mga Kristiyanos. O yang among libro, explain nimo gamiton man niyo ng ika-unang adlaw o ika-walong adlaw nga aron di pa matuod sa inyong Sabado, so explain na mo na kung anong ginaana na pagsulat. Sunod po tana. Salamat ako ran i-clarify, ang i-clarify lang. Nya matod pa nimo ganiha, matod pa nimo basta simba pahulay na. Kay matod pa nimo mugamit ning akong kaatbang og buhat 20 pangitaon og nabay ipapahulay diha. Nya matod pa nimo basta pasimba pahulay na nga adlaw. Tinuod ni o sayop? Tinood bro. Tinood kay nga naman. Kay basta gani nga kaming mga Katoliko bro, pag musimba mi sa adlaw Domingo, dili lang kay Domingo ang amo ang simba kundi adlaw-adlaw, pero ang amo ang pinakadako nga divine worship na gitawag adlaw Domingo bro. So mao na nga ang among ipapahulay gyud adlaw Domingo sumala sa atong mabasa sa referensya og Biblia. Sunod pangutana. Di ka na mismo sa imong baba nga kamong Katoliko adlaw-adlaw nagsimba. Nya matod nimo basta simba pahulay. Buot masabton na inyo nang imo nang gituohan karon nga tanang adlaw igpapahulay kay adlaw-adlaw man mo gasimba tubag. Sa akong gingon ganina, nga adlaw-adlaw mo pagsimba, pero ang among divine worship ug among adlaw igpapahulay mao ang adlaw Domingo. Kay ganaman, muhunong man may ala sa among trabaho. Oh. So adlaw Domingo gitawag na siya namo og the day of divine worship. So mana bro, sunod po tana bro Mitchell. Sunod pa utana. Matod pa nimo adlaw rang Domingo gyud. Pero matod pa nimo adlaw-adlaw po mo gasimba. Sa objection Mr. Moderator. Okay. Objection? Akong tingin, ang pagsimba dili kay adlaw Domingo ra. Ang adlaw Domingo mao nay among gitawag og the day of divine worship og Sabat no sa mga Katoliko. Mao na akong ipabatud-an karon. Pero kanunay mi namin misa adlaw-adlaw. Okay. Mr. Moderator, Okay. kay Counter objection, Mr. Moderator, counter. Go ahead, counter objection. Ni ako manggod siyang gisukod, Mr. Moderator, sa iyang definition, buhat 27.
Iya man ko gilitok God. Na kung makita ko diri ipapahulay, ang simba diha pahulay na busang nangutana na ko niya. Basta masimba adlaw ipapahulay na. Iya na pong giingon adlaw-adlaw nagsimbang Katoliko. Mao lang nangutana ko niya. Okay, moderator's time, bro, no? Asa Okay, wa pa ko moderator's time. Mr. Moderator, counter. Pwede ka na human. Mao na Sabi na kung di nangutana hundang ko naka. niya. Giangkon man niyang adlaw-adlaw sila gasimba, iya na bang dawaton adlaw-adlaw ipapahulay. Kay mao man na yang premise God. Basta basta simba ipapahulay. Mao na nga Okay. imatod pa na po niya Domingo ra gyud. Mao na nga akong pangutana asa may tinuod ang pagsimba moderator's ipapahulay or dili to lang pagsimba ipapahulay. Ipatubag na. Okay, moderator's time. Counter Klarohon lang objection, ako, Mr. ha? Ang ako Moderator. nasabtan. Mag-counter sa ko. Okay. Mag-counter sa ko. Okay, counter, go ahead. Counter ko. Sige, counter, go ahead. Mr. Moderator, ang among tema specific Domingo. Kung naaman tayo simba adlaw-adlaw, dirito sa atong tema nga ang Domingo nga akong gibabatudan, mao ang igpapahulay og sisimba sa mga Kristiyano. Diri ka, ayaw Okay. kong dala na adlaw-adlaw nimo. Kay kabalo ka nga ang Katoliko Mr. adlaw-adlaw ang pagsimba na. Dili ka sa atong tema. Okay, Mr. Moderator. moderator's time na, kadali lang ha. Ang ako nasabtan siyang explanation, Brad Mitchell, kung ikani mong uyunan, iyang specific nga naay kaning divine worship kada Domingo. Pero wala po niya gidinay nga manimba sila og kada adlaw. Naa sila simba nga kada adlaw. Mao na ang akong gipasabot sa iya. Objection, Mr. Moderator. Objection. Yes. Ang ako man kung gigukod siya, Mr. Moderator, dili siya kalikay-ani, kasi siya magod-ani ka premise God. Yes. Ang buhat 27, iya na daan ginipinsaan, nga way mabasang pahulay. Mm. Pero matod pa niya diha, simba ang mabasa. Unya, iya na yung gi-conclude, basta simba pahulay. Maunang nangutana ko. Tinuod ba basta simba pahulay? Nitubag siya, oo. Kay basta simba, wag trabaho. Yes, maunang mapod ako na nangutana rin. ko. Manangutana ko. Maunang nangutana ko. Kung tanan bang pagsimba pahulay, tubag siya. Ano pahulay, tubag siya. Kami gasimba min kanang adlaw. Pero nami usa ka adlaw lang nga ipapahulay. Kay nakoy basa sa Biblia ginuunta nga may gasimba adlaw-adlaw. Ang Okay. punto diha, asa may tinuod nga yang gisulti. Basta pagsimba pahulay, adlaw ipapahulay, or dili tanang pagsimba adlaw nang ipapahulay. Okay. Bro, Mr. Moderator, objection, counter. bro, Counter. yes bro, counter bro. Sige. Diri may mistake Sige, sa bro, among tama. tema nga pamatudan ako nga ang adlaw Domingo mao ang adlaw igsisimba og igpapahulay sa mga Kristiyanos. Tinuod gasimba may og adlaw-adlaw. Pero ang akong gipabatudan specific adlaw Domingo igsisimba og igpapahulay sa mga Kristiyanos. Dili ka Okay. pangutanas kung tema, bro Mitchell. Moderator's time. Naa siya pangutana bro nga clarification question nga kinahanglan nimo tubagon no kay bro Mitchell, palihog ko kusab sa imong pangutana. Okay, kina naman ta nagkasinabot naman ta. Masking wala pa ko nahuman sa akong moderator's time no. Mo na ako untang i-explain nga ako nasabtan siya Brad Mitchell nga niangkon siya nga naay Domingo nga igpapahulay og tigsimba pero wala niya gidinay nga adlaw-adlaw naay simba ang mga Katoliko. Mao na yang gisulti. Okay? So Brother Mitchell, padayon sa pagpangutana, 6 minutes and 30 seconds ta nalansang. Go ahead Brad Mitchell. Sunod pangutana. Dili ka kalikay, premise pa diha. Dili ka kalikay Brother Alfredo Goho Jr. nga mangutana ko kay ikaw nagsulti basta simba musimba na ng adlaw kanang adlaw igpapahulay. Unya imo nang asulti. Mo nang nangutana ko nga basta simba adlaw ba na ipapahulay. Ikaw pwede Objection, Mr. Moderator. Musimba miso. Moderator, objection Premise sa- pa na. Okay, Premise pa na. Objection. Yes, objection. Komentaryo naman ni Brad Mitchell, pangutana. Kabalo matag premise, kabalo matag komentaryo. Okay. Pangutana. Komentaryo. Bro. Ayaw komentaryo. Bro, dari question. Okay, Okay, humanan dari na to na question. kadaliha, humanan na to na istoryaan ganina nalansang na ganita sa 6 minutes and 30 seconds. Ikaw Okay. og 25 segundos bro ang imong premise taas kaayo. Go ahead bro Mitchell. Sunod Sayang pangutana, imong sunod panahon. pangutana. Go ahead. Kay imo namang giangkon na ang pagsimba ninyo adlaw-adlaw dili tanang adlaw dili na tibuok semana adlaw-adlaw pud ipapahulay.
uyon ka na nga sa buhat 20 versikulo 7 dili mabasa diha nga adlaw ipapahulay. Tubag, uyon supat. Kung letra por letra imong gipangita, dili mabasa pero naay mabasa nga masabot. No? Dili ko moyon anang imong giingon nga dili mabasa nga ipapahulay pero naay tay mabasa nga masabot. No? Dili ako basahon. Okay. The Message Bible. Wala tikaw so. Okay. Ay sa tubag ko. Wala Wala man mahuman akong 1 minute. Okay. Wala pa man mahuman akong 1 minute. Okay. Pasag dis ako. Moderator Allow me time. to answer your question. Sumala sa The Moderator Message time. Bible. Moderator's time. Bro, kadali lang. Natay 1 minute rule, no? Gigamit niya yung 1 minute, Brad Mitchell. Gigamit niya yung 1 minute. Okay, go ahead, Brother Stalwart. Go ahead. Okay. Dili ka kung imong gipangita letra por letra igpapahulay sa buhat 20 versikulo 7, hindi mo na mabasa. Apan dunay gipasabot. Mabasa nga masabot. Buhat 20 versikulo 7 The Message Bible, we meet on Sunday to worship. So klaro nga kanang pagsimba sa adlaw Domingo ni pahulay po na sila sa ilang mga trabaho. Sunod pangutana. Sunod pangutana, matod pa nimo. Imong giangkon nga dili mabasa ang pulong adlaw ipapahulay ang buhat 20 versikulo 7. Imo nang giangkon. Wala. Ang akong pangutana. Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Moderator. Objection. Mr. Moderator. Go ahead. Ang akong tubag, Go wala ahead. akong miangkon nga dili mabasa. Kung letra por letra ang iyang gipangita, dili mabasa, pero naay mabasa nga masabot. Mao lang nihatag ko sa iyang sitas o translation sa Biblia. Noted, Objection, noted. Mr. Moderator. Yes, Objection, go ahead, Mr. go ahead. Moderator. Go ahead, Kay go ahead. di man dahil sa mauyon nga way mabasa. Buot sabto na mabasa. Ako ihatag agi nimo Mr. Moderator ang challenge kay challenge question eh. Kung mabasa niya ang pulong adlaw ipapahulay buhat 20 versikulo 7 pildi ko. Pero dili niya mabasa pildi siya. Iyan dawato na ipatubag. Bro Stalwart, na ay challenge question? Yes. Okay, atong Objection, laruhon ang counter imong objection, Mr. challenge. Moderator. Moderator, counter Yes, go objection. ahead. Go ahead. Ang panahon karon ang pagguba sa akong gipamatud-an, dili ang panahon ng pag-challenge. Ang panahon guba sa Okay, akong gipamatud. Unya na kamo challenge sa imo lang panahon. Okay, moderator's time, no? Moderator's time, Dili bro. magapit-matig. Okay, moderator's time. Okay, kadali lang ha, kadali lang. So bro, pwede maka-challenge question si Brad Mitchell kay siya may nag-cross-examine si Mohak karon. So, naa siya challenge question pero ang rules ani bro, either dawaton nimo or dili lang, walay dagan explanation para kay kundi ka mo dawat, next question ta kung mo dawat ka ipadayon na to ang challenge question. Bro, Objection, Mr. dawaton ang Moderator. challenge question or dili? Isa, objection ako. Yes, go Ang ahead. iyang pangutana kung mabasa. Otro Sige. pangutana, be. Otro pangutana. Ang challenge question niya Okay. moderator, na ako magkikipagutan na mabasa ba diha buhat 20 versikulo 7 nga adlaw ipapahulay na. Adlaw bang ipapahulay? Kay iya naman yan kung ganihan, dili jud mabasa god. Og naay mo ba nana po yang basahon Objection, diha? Mr. Sige, padayon. Kadali lang bro, Stalwart. Puro Kadali naman lang, kadali objection. lang. Sige. Padayon. Sige lang bro. Iya Mitchell, naman god. padayon. Akong gipangutana siya ganiha nga naabay mabasa adlaw ipapahulay. Mato niya way mabasa pero masabot. Niko nga amo to nangutana ko. Uyon kang way mabasa isang, di ko mauyon. Muna na ako ihatagan kang challenge. Ako ihatagan mo ang challenge. Kung mabasa niya, word for word, nga ang adlaw, buhat 20 city, word for word, ang adlaw Domingo, adlaw ipapahulay, pildi ko. Pero di niya mabasa na ang pulong adlaw ipapahulay, Domingo adlaw ipapahulay sa buhat 20 city, pildi siya. Di pa daw ba ito? Okay. Hindi daw ito. Mr. Moderator, counter bro. objection. Mukanter Yes. sa ko. Yes. Ang akong Yes. tema nga pamatudan ako nga ang adlaw Domingo mao ang igsisimba. Ayaw putla. Ayaw putla, mura kag si Boy Sige ana, putlo nimo tema. Ayaw putla. Ayaw Okay. diretso sa ipapahulay. Unaha sa pag-challenge ang igsisimba. Kay dugang na to ang ipapahulay. Ayaw putla kog tema. Mura kag si Boy Sige, kadipati na mo din eh. Gipoto lang ang tema. Okay. Objection, Okay, Mr. Moderator. malansang na- Objection. Yes, objection.
wala Go ahead. siya katungod sa pagbuot sa akong tema. Kay ang akong premise iyang giingon basta pagsimba igpapahulay na. Okay. Ano bang muli Okay. sa ipapahulay nga naman ang tema? Mao bito na Okay, ipadawat na niya ug dawaton man nga challenge og dili kay mo proceed ko. Moderator's time mo proceed na ta Brother Mitchell kay giusab na niya ang kondisyon sa imong challenge question. Pabutangan na niya og igpapahulay dili lang kay worship no. Igsisimba dili lang kay pahulay. So ang imong challenge question word for yes. Kadit lang. Yes. Ang dawaton ako yung challenge kung moingon siya nga ang adlaw Domingo mao'y igsisimba. Naguna man ang igsisimba nganong mulakton man sa sigpapahulay. Una ang igsisimba Okay, ay ang igpapahulay. Kay para akong Mao dawaton ganina. nimo ang challenge. Mao Kay mo ganina ang malitima. next question na ta. Wala man pa. Eh, wala. Wala Mr. Moderator. Bro, Wala may nagtima Salwart, nga ang adlaw Salwart. Domingo igpapahulay kundi na igsisimba. So dawata igsisimba usa igpapahulay. Mura kag siboy sige bro. okay, moderator's time. Bro, okay, moderator's time. Next question na ta, bro. No, next question na ta. Next Okay. question na ta. Okay. Sunod pangutana. 4 minutes and 36 seconds. 4 minutes and 36 seconds. Go ahead. Sunod pangutana Mr. Alfredo Ngoho Jr. Nya matod pa nimo dili nimo dawaton og dili butangag igsisimba. Dili ko pa dito og igpapahulay ang akong pangutana. Ngano man di nimo dawaton? Tungod ba kay dili mabasa o tungod kay mabasa ang word ipapahulay adlaw ipapahulay sa buhat 20 bersikulo 7? Mabasa or dili? Tubag. Yato bag, nindot kay pautana, mabasa nga masabot. Nga naman, sa buhat 20 versikulo 7 ha, mabasa nga masabot kung Nehemias 8:8, Mateo 24:15, basaha og sabta. So basaha og sabta. Buhat 20 versikulo 7 sa The Message Bible, we meet on Sunday to worship. Pagingon galing worship, ni simba, nabaday simba ka nagdalagdaro. Ha? Sabta! Ayaw ibutang sa imong kasing-kasing ang litra por litra kay makapatay ng litra por litra sumala sa unang Korinto. Pag simba gani, simba walay trabaho na, dili na magdalagdaro, dili na maghimog balay, nabay magsimba nga mag-drive og motor. Nabay magsimba nga maghimog balay. Nabay magsimba nga manilhig. Mara siya. Pag musimba gani ka, wala kay trabaho na. Therefore, nagpahulay ka. Basa og sabta. So, ang aking tubag, mabasa nga masabot. Next question, next question. Sunod pangutana. Gitodlo ba ni Kristo nga ang adlaw Domingo mao'y adlaw ipapahulay? Gitodlo ni Kristo or wala? Tubag. Objection, Mr. Moderator. Yes, objection. Ang among tema, wala nagisgot o gitodlo ni Kristo ang Domingo igpapahulay. Basi ganahan siya na magtimam yan na sunod. Ang among tema, pamatunan nako nga ang adlaw Domingo, mao ang igsisimba o igpapahulay sa mga Kristiyanos. Dili na mao ang among tema nga pamatunan nako nga gitodlo ni Kristo ang Domingo igpapahulay. Basi magdibate kasunod sa kuha, mao na po na akong pamatunan. Okay. Okay. Counter Yes. objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Mingon manggutang Kristohanon manggod, ang founder si Kristo, ang pangulo si Kristo, sumala po na sa ilang masahon. Manang nangutaan ako. Kay ang founder si Kristo man sa Kristohanon, gitudlo ba or gisugo ba na Kristo nga ang adlaw Domingo, adlaw ipapahulay. Ipatubag na. Ay naunsa ba? Okay, moderator's Kristo time. walay Kristo. Moderator's time. So bro Stalwart, granted na ko ang pangutana ni Brother Mitchell, no? So palihog ko tubaga na atay nabilin nga 2 minutes and 45 seconds. Okay, bro Stalwart, tubaga palihog, gisugo ba ni Kristo ang Domingo para pahulayan sa Kristohanon? Go ahead, Brother Stalwart. Ang amo nga laging tema, objection Mr. Moderator, ang among tema, Okay, wala objection. minagtema o gisugo ni Kristo. Ang among tema, ako ang pamatudan na ang igsisimba sa mga Kristiyanon o igpapahulay, mao ang adlaw Domingo. Dili na mao ang tema nga gisugo ni Kristo, wa man nagtimag sugo din eh. Kung magtimag kag sugo din sunod, Counter objection, Mr. Moderator. Counter sa ako, counter. Mukounter sa ako, Mr. Moderator. Mukounter sa ako. Kadali lang bro Mitchell, i-deny na ko imong kwan kay gipatubag na nako sa imong pangutana. Deny sa nako imong counter bro. Relax lang kada bro Mitchell.
Bro Stalwart, no, basking wala mo nagtema nga gisugo ba naaman ka sa cross examination karon bro Stalwart. So tubaga lang bro Stalwart, palihog lang ko tubaga nga ang kuan ang tawagan ni under cross examination giagi man niya og pangutana bro Stalwart. So kinahanglan nimo na tubagon kay naa sa tema. Di wala lang niya giapil ang igsisimba, iya lang gi-specific nga una kuan man ug man so buto sabot igsisimba og pahulay. So ang pahulay sa ang iyang gipangutana bro Stalwart, so tubaga palihog naabay gisugo si Kristo nga mopahulay og Domingo. Bago ka motubag ana bro Mitchell, unsa ang imong counter objection? Ang akong counter objection, Mr. Moderator, usas mga balaod tahoron og respetuhan ang moderator. Gigrant naman nimo akong objection nga patubagon siya ni kinahanglan iyang tubagon ang akong pangutana. Akay ko lang niya tubagon kay social media ni maot bayapon nga may balaan ta nga tigsupak-supak ta gigrant sa moderator nga ako nga mao na akong explain sa bro Mitchell. Yes, go ahead, bro. Counter objection bro. Ang dili sa tima. Gani ang iyang pangutana igpapahulay ra na igsisimba ang among tima. Yes. Yes. Na pamatudan ako nga si Kristo nagtudlo igpapahulay nga Domingo. Para si manang pag Kadali bro. Pangutana ko tong sa mahimo kay wala ko nagpamatuod na gitudlo ni Kristo ang Domingo isipay. Okay, bro, kadali lang bro, Stalwart. Palihog ko tubaga bro, kay naagyod sa tema ang iyang pangutana bro. Basking wala ang igsisimba, pero na ang igpahulay. Og manggod bro, ang tema ninyo bro. Kung basahon na to ang inyong tema, igsisimba, og igpapahulay. So, na-distinction, simba, og pahulay. Wala sa mong tema nga gitudlo ni Kristo. Akong gipamatudan nga ipapahulay sa mga Kristiyanos mao ang Domingo og igsisimba. Sumala sa Biblia. Wala mi nagtema nga gitudlo ba pamatudan ako nga gitudlo ni Kristo ang adlong Domingo igpapahulay. Dili, wala mi ana. Yes. Yes bro. Cross-examination ni siya bro. Palihog ko bro. Tubaga palihog nasa tong rule number 9. Kasabot ko pero dili angay tubagon yung tima ang iyang pangutana kay wala siya sa tima. Ang iyang tima ilad ang iyang pangutana. Ang among tima pamatudan ako nga ang Domingo mao ang igsisimba og igpapahulay sa mga Kristiyanos. Wala ko na gitudlo ni Kristo ang Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano. Okay bro Stalwart no. Natay rule number 9 bro og rule number 10. So mugrant ko bro sa iyang pangutana bro. Palihog ko tubaga bro for the third time bro. Palihog ko tubaga nga tubaga palihog nga ang pangutana bro. Ipatubag sa moderator ang pangutana kinahanglan tubagon gyud kini. So ang rule number 10 nato bro, ang iyang pangutana bro naagyod sa atong tema bro. Basking wala ang igpapahulay pero basing wala ang igsisimba. Pero nagpartikular siya sa igpapahulay. Dawato na ko ang iyang pangutana bro Stalwart. So palihog ko tubaga bro Stalwart ang iyang pangutana bro. Mr. Moderator. Okay. Nimo na sa tima. Asa man mabasa Mr. Moderator sa tima nga si Kristo nagtudlo og igpapahulay Domingo. Wala kay mabasa diya. Dili ka maingon nga nasa tima kay wala diya sa among tima nga gitudlo ni Kristo ang pagpahulay sa Domingo. Ako gipamatudan nga ang pagpahulay sa mga Kristiyanos mao ang adlaw Domingo nga igsisimba. Wala ko napamatod nga si Kristo nagsugo. Nauna daw. Agi bro. Una ba ang Kristo nga nagsugo? Kadali lang bro ha. Kadali lang bro ha. Ato lang klarohon bro nga kani ang atong debate bro. Padulong ni kang Kristo tanan kay tungod na atay Kristohanon dire. Okay? Igpapahulay sa Kristohanon. So ang Kristohanon mao kana ang lawas ni Kristo pero nagrepresent gyapon na kang Kristo kay tungod kana Kristohanon. Mao na bro, for the last time bro nga musulti ko bro. Tubaga palihog ang pangutana kay mo declare ko pag human ani kun dili ka mo tubag bro. Tubaga palihog kung gisugo ba na ni Kristo ang adlong Domingo. Ang iya lagi pangutana out of topic. Out of topic kaya pangutana kay wa mi nagtima nga gitudlo ni Kristo kay kung nagtima mi nga gitudlo ni Kristo ang adlaw Domingo ingon nagsisimba og igpapahulay na ako'y katungod mo tubag ana. Okay. So dili ka mo tubag bro, mo declare ko bro nga wala tubaga ang pangutana. Next question brother Michel. Out of topic ang pangutana. Okay. Sagot Objection pangutana. Mr. Moderator ang pangutana out of topic.
So Yes, dili bro. na angay tubagon kay ang among tema specific pamatudan nako nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Wala mi nagtima nga atong pamatudan nga si Kristo nagtudlo og igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos sa Domingo. Noted na bro, noted na bro. Pero na decision ako bro. Go ahead brother Mitchell Okay. Binilio. Sunod pangutana. Kay di man gud kakatubag nga gisugo ni Kristo. Si Kristo ba ay ulos Kristohanon sulundan. Ako nya na iyag-iyag tanan ron. Matod pa nimo di man day kakatubag nga ang adlaw. Objection, Mr. Moderator. Objection. Yes, go Ang ahead, bro. iyang pangutana lagi gawa sa tema maong wala ko tubaga. Sunod debate na to, magtapik ta na kitubagon ta ka. Komentaryo no. Oh, Okay, ayaw okay, komentaryo, Paul. pangutana lang. Direct question. Go ahead. Direct question. Kay wa man di ay gisugo ni Kristo ang Domingo nga mao ang adlaw igpapahulay. Ngano man nagbuot-buot ka karon nga ang Domingo mao ang isisimba og adlaw igpapahulay sa mga Kristohanon nga wa man day gisugo ni Kristo tubag. Objection, Mr. Moderator. Wala lagi may Yes, nagdebate objection, direk sugo ni Kristo. Wala may nagdebate sugo ni Kristo. Ang among debate din pamatudan ako nga ang Domingo. Mao ang igpapahulay sa Okay. mga Kristiyanos. Kay duha man Yes, bro. na may mga Hudiyo na mga Kristiyanos. So dinhi ko nagpamatuod sa mga Kristiyanos. Wala may nagdebate Yes, sugo nga ang Domingo gisugo. Wala may nagdebate ana. Yes, bro. Okay, paminaw sa bro ha, paminaw sa bro. Basking mingon tag wala lagi nagsugo, wala mo nagtema ana. Kay tungod ang atong tema mahitungod sa adlaw igpapahulay ug adlaw nga igsisimba sa mga Kristohanon, involved lang lagi gyapon diya si Kristo bro. Kay kini tanan gibuhat nato para kang Kristo. So, daghan kaayo pwede itubag ana bro, pwede ka mutubag ana brother Stalwart nga daghan pwede itubag ana brother Stalwart. Kung ako'y pangutanon ana makatubag ko, pero nagmoderator man ko karon dili ko mutubag ana bro Stalwart. So palihog lang bro Stalwart. Gawas Atong lagi paminawon estima ang- na ang sugo. Bro Stalwart, atong paminawon ang og balik ang iyang pangutana bro Stalwart. Naka-time post na ta 2 minutes and 17 seconds. Padayon Ang brother atong Mitchell. Ang akong pangutana Mr. Alfredo Ngoho Jr. Imo na di man gud ay di mo mabasa nga matud pa nimo di man gud ay di mo mabasa nga nagsugo si Kristo nga ang adlaw Domingo mao'y adlaw igsisimba og adlaw igpapahulay. Nganong gabuot-buot ka nga mao'y adlaw igpapahulay ang adlaw Domingo sa mga Kristohanon. Nga wa mo ka nagisugo ni Kristo. Mabasa! Objection, Okay. mabasa na ko Mr. Moderator. Mabasa pero ang iyang ipangutana gawas lagi sa among tema. Kaya wawa mi nagtima nga ang Domingo gisugo ni Kristo. Ang among gidebatihan ang Domingo igpapahulay sa Kristiyanos, igsisimba sa Kristiyanos ug igpapahulay. Wa mi nagdebate nga ang Domingo gisugo ni Kristo. Na ako'y tubagana pero di na mao atong tema. Ayaw ko kuyuda diha. Okay bro. Okay bro. Kana laging pagsugo lagi bro. Ang pagsugo man good is iya maguning paraan sa pagguba sa imong tema, no? Nya i-grant na ko na bro kay Wala mi napunting man nagtimag siya sugo sa bro. Bro Roland. lagi kadali sa bro. Wala mi nagdebate kabalo sugo. ko. Kay daghan kay Yes, sugo. kabalo ko bro. Kabalo ko bro, no? Kabalo ko bro nga wala mo nagdebate og sugo pero kay tungod lagi ang ulo ani sa atong gidebatihan karon si Kristo, ang pangutanan niya nagpunting sa Kristo, kinahanglan nato natubagon kay ang nay authority sa Kristohanon walay lain ang ulo sa simbahan. So mahitungod sa sugo bro, daghan kay pwede itubag ana bro, daghan kay pwede itubag ana. So kinahanglan lang gyud ta mutubag, ayaw lang og kining ayaw dili kamingon nga wala sa tema kay naa sa tema kay Wag yun kining sa atong tema bro. debate apil si Bro Kristo. Roland, wag yun na sa tema. Ato daw pasahon atong tema. Wag. Pamatudan ako nga ang Domingo mga igsisimba o igpapahulay sa mga Kristiyanos. Ang wala dili mabasa nga akong pamatudan nga si Kristo nagsugo og Domingo nga igpapahulay sa mga Kristiyanos. Dili na mao tema. Yes. Ayaw ko guyuda diha. Okay, correct. Tama na siya bro, pero naa ka sa cross-examination bro, kinahanglan tubagon nimo na. Amaman di ay. Kabalo ta sa tema bro. Dili Kabalo ko ka sa tema bro. pumagana Nya kay kabalo out po na ka. sa tema.
wala na sa tima na mo. Okay. Bungkagon niya na nga dili Domingo. Ingnon niya pagbungkag o kini dili Domingo igpapahulay. Lunes. Ana dili kay si Kristo wa man talag topic nga gisugo ni Kristo ang Domingo. Okay. So, Bro Stalwart, okay, padayon ta sa pagpangutana, Brother Mitchell. Go ahead, Brother Mitchell. Okay, sunod. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Okay, sunod Mr. Alfredo Ngoho Jr. Sa duha ka pangutana nako ganiha nga gideklarahan kas moderator nga wa gyud ni mutubaga ug karon di na pud ka mutubag. Ang akong pangutana mao ni, di ni mo matubag kay wa gyud kay mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsugo nga ang adlang Domingo mao'y adlaw igpapahulay. Tubag. Matubag nako ang imong pangutana, kaso lang imong pangutana dili mao atong tema. Ang atong tema specific. Pamatudan nako nga ang Domingo mao ang igsisimba ug igpapahulay sa mga Kristiyano. Ang imong pangutana gawa sa tema mao na wala ko tumaga. Kay kung makikibati ka nako sunod ug ginana imong tema, tubagon ta ka ana, daghan kog tubaga na. Galing di ta ka tubagon kay tudluan ta ka nga ang imong pagpangutana gawa sa atong tema. Okay. Sunod Last 2 pangutana. questions. Sunod Last 2 pangutana. questions. Duha ka pangutana, Bro Mitchell. Niingon naman ang moderator nga ang akong pangutana sulod sa tema. Nasayop ang atong moderator or wala? Tubag. Ang imong tema gawa sa tema, ha? Dili mo moderator ang imong kadibate, ako imong kadibate. Ayaw kog pangutayaw giapil ang moderator. Dili ka sa ako ang mangutana. Kaya ang atong tema wala ta nagtima nga gisugo ni Kristo ang Domingo ingon nga igsisimba ug igpapahulay sa Kristiyanos. Ang atong Okay. tema, akong gipamatud-an nga ang Domingo mao ang igpapahulay, igsisimba o igpapahulay sa mga Kristiyanos. So mao lang wata katubaga kay imong tema gawa sa ang imong pangutana gawa sa tema. Sunod magpa-schedule ta, magdebate ta nga ang Domingo gisugo ni Kristo nga igpapahulay. Okay. Tubagon ta ka na. Last question. Ang Last akong question. pangutana, wa man ko nang ingon nga ako kadibate moderator. Di man po na pwede dili nato giapil dili kay mo man atong moderator, wa man pwede debate wa ng moderator. Ang akong pangutana simple man kaayo. Nag-ingon man ang atong moderator nga ang akong pangutana sulod sa tema. Nasayop ba siya og wala? Wa ko nang debate niya. Kalayo na po si Muntubag. Ang pangutana, nasayop ba siya? Sa pag-ingon niya, ang akong pangutana sulod sa tema, nasayop or wala? Kategorikal. Dili lagi ka mangutana sa ko ayaw giapil ang moderator. Kaya atong tema wata nagtimag sugo. Nagtima tag ang atong tema akong gipabatudan nga ang Domingo mao ang igsimba ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Wala ta nagtima nga ang Domingo mao ang gisugo ni Kristo ug igpapahulay sa mga Kristiyanos. Wala ta nagtima ana. Mao na nga ang imong pangutana policy question. Nangutana kag katunga wala nimo tanawa nga ang imong pangutana wala sa tema. Atong tema dili sugo ni Kristo ang Domingo. Akong gipamatud-an nga ang Domingo igsisimba og igpapahulay sa mga Kristiyanos. Okay, time. Daghang salamat, Brother Alfred Ngoho Jr. sa imong mga mainit nga tubag. Sa tanang gilabay nga mainit ka pangutana kang Brother Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist Church o usa ka defensor Adventista. Brother Mitchell Bindilio, Seventh-day Adventist Church, usa ka defensor Adventista. Kung ready na ka, bro, ang imong 10 minutos magdagan. Okay. Ready na, ready na. Go Okay, ahead, bro. salamat. Mga igsoon, salamat kaayo og atog yung nakita nga ang atong kaatbang nagkadipo-dipogos pangutana. Nya iyan ang ibulag si Kristo sa Kristohanon. O niya, matod pa niya, mabasa daw sa buhat 20 versikulo 7. Ang adlawng Domingo igpapahulay. Sa dihang gi-challenge wa dawata. Di ba? Klaro. Unya, diha atong pangutana igsoon, wa gitubag. No, i-declare gos moderator nga wa gyud gitubag. Unya, ato nang nakita anyo nang mamisyor mga kaigsuonan nakabarog baning timaha. Okay, atong klarohon. Pamatud-an nga ang Domingo mao ang igsisimba og igpapahulay sa mga Kristohanon. Sumala sa Biblia at ang mga referensya. Muna yung ipamatuod. Mingong gani tag Kristohanon mga kaigsuonan,
kinahanglan di nimo ibulag si Kristo oy. World History for Filipino Students, page 80, by Angelica B. Ariston, Maria Estela Ibiang Banahasihan, Monina Olavides, Korea Virgilio, C. Galvez, Olivia M. Habana, Joseph J. B. Hernando. Jesus Christ is acknowledged as the founder of Christianity. World History and Inquiry and Conceptual Approach, page 195, by Guillermo R. Lazaro and Josefa L. Quirante. Christianity is based on the life and teachings of Jesus Christ as recorded in the New Testament of the Bible. Jesus Christ, founder the Christianity. Dili pwede imong ibulag si Kristo, Mr. Alfredo Moho Jr. sa Kristohanon. Mo nang ang moderator, gigrant akong tima at apagutana kay sulod sa tima. Di lang kakatubag kay tinuod, wagod gasugos Kristo. Nga himoon, ang adlaw Domingo ipapahulay og adlaw ipapahulay gisugo na ni Kristo nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Gawas og magsulat ka sa Biblia ang imong kaugalingon. Atong klarohon, niya igsoon. Nganong iyang ilikayan, matod pa niya mga kaigsuonan. Nga si Kristo daw, matod pa niya nga dili na ako na tima. Wa ko nagtima nga si Kristo nagsugo sa adlang Domingo. Sa pagka tima, sa pagka tug-ani mo anang wa man na. Atong basahon. Unang Kristohanon nagbantay sa adlaw Sabado. Luke 4:16. Ate pakita na kay basig minguntang paano o na Luke 4:16. The Sense Devotional Bible. Atong basahon. He came to Nazareth, where he had grown up, and went according to his custom into the synagogue on the Sabbath day. He stood up to read. Sabbath day, Luke chapter 4, verse 16. Kanya, kining Sabbath, di ba siya nga, sayo pang inyong pagsabot anak, kay dili na Saturday, Living Bible, for Luke chapter 4, verse 16 and 31, Living Bible. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Ano giyonan ba ni Katoliko? Atong klarohon, the Ten Commandments, ni ana pa ta. Ano ato mga kaigsuonan? Manang nangon ba siya ba? Nanapindaan. Basta kuno ilang libro sila mo explain. May paisulti na nios balite kay mutupang inkanto ana. The Ten Commandments, page 85. Nag-ingon by Reverend Father Paulo Operlo. Jesus and his family faithfully attended the Saturday communities celebration, at it is written, on the Sabbath day he went into the synagogue and it was his custom. Maunay founder sa Kristohanon, Sabbath keeper. Klaro? Karon igsoon. Atong klarohon. Now karon. Unsay giingon igsoon sa footnote sa The Sense Devotional Bible. Nag-ingon. 5 minutes? 5 minutes. Jesus' practice of regularly attending synagogue is carried on by the early Christians' practice of meeting in the temple. Mo ni klaro. Di apat na tuligsoon. Ato ni klarohon. Kay aron ato ipibalo niya nga ang iya mga kaigsuonan nagpataka na laman. Ha? Kristohanon daw, nagbalhin-balhin daw. Siya na pagabalhin. Niya o. Ebanghelyo sa Iglesia Katoliko nga basahon. Nag-ingon. Luke 4:16 ang ebanghelyo nga edisyon sa Katolikong pangtuon. Og miadto siya sa Nazaret, diin siya nagdako, og misulod sa sinagoga sa adlaw ipapahulay, sumala sa iyang naandan, og mitindog siya aron pagbasa. Putput. Gipadayon sa unang Kristohanon katilingban ang naandan ni Hesus sa pagambahan sa sinagoga. Gipadayon man lagi ni. Atong basahon ang iyang Domingo. Ni ay Domingo siya. Matod pa niya, Domingo daw.
Wa ka basa ni siya. The Illustrated Dictionary, page 757, nag-ingon, Sabbath, the last day of the week, is observed by the Jews as the day of rest and sundown on Saturday, Friday to sundown on Saturday. The term has often been applied incorrectly to the Christian Sunday, with which it has no historical connection. Kinsa naman ay ang Domingo? Gikan, ni Ara, World History in an Ancient Setting by Gregorio Ipside, page 215. Constantine issued the Edict of Milan 312, which granted religious toleration to Christianity. Aside from granting the freedom of worship, he gave the Christian church the right to receive donation or gifts and proclaimed Christian Sunday, Day of the Sun, as a day of rest. Si Constantino dahil gailang nga ang Sunday, Day of the Sun, iyang ipadawat sa Kristohanon. Gidawat mo sa Iglesia Katolika? Gidawat. Nag-ingon, Catechism of the Catholic Church, page 583. We all gather on the day of the sun, for it is the first day after the Jewish Sabbath. Ang gidawat, Day of the Sun, Japon. Ang sige yun, reasoning from the scriptures, page 346, Jehovah's Witness publication. Although Christ was resurrected on the first day of the week, now called Sunday, the Bible contains no instruction to set aside that day of week as sacred. Wag yun. O sige yun din. The first day of the week was recommended by Constantine in the Edict of 321 Christian era. Pagan and Christian alike. Pagano man dahil na. Gidawat ba na sa libro sa Katoliko? The Ten Commandments, page 83 by Reverend Father Paulo Operlo. Thereafter, the Christian of Sabbath of Jewish origins kept the double celebration of both Saturday and Sunday, while Christians of pagans origin were participate only in the Eucharist on Sunday. Ay, Brother Alfredo. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Na ay Christian nga nagbantay Sunday, pero pagan in origin. Onya, 1 Corinto 10:22, ang nag-alagad. No, what I am saying is that what is sacrificed on pagans altars is offered to demons. Ang mga nag-alagad o pagano, nagsunod sa doktrina sa pagano, nag-alagad si Yawa. So, Puniyas 1:9, mayong balita Biblia, ni atong adlaw silutan ko ang musimba sama sa mga pagano. Mauna mga kaigsuonan nga ang Domingo, dili yun na nimo mabasa nga gisugo ni Kristo. Ang gisugo ni Kristo, kadagang gilutot ni Kristo igsuon, Sabado, dili Domingo. Basig mangutana ang akong kaatbang anang, nagtudlo ba si Kristo adlaw Sabado ato ng paabuton? Nga gisugo gyud ni Kristo ang adlaw Sabado, gitudlo gyud ni Kristo ang adlaw Sabado sa mga Kristohanon. Di ka kabasa nga si Kristo nagsugo o Domingo na mo yaday papawala niya. Nganong akong kuanig saon, ilang libro, Sabbath Scriptures Meditation for Daily Life, ilang devotional, daily devotional, May 5, 2020 by Father Joel Kamaya, Catholic publication na iyon. What is a Christian? Even without looking for dictionary definition, we can readily say that a Christian is a person who is a follower of Jesus Christ. Muna iyang ipamatuod nga nagbilin si Kristo panikingnan nga Domingo buad og simbahan kay paluwas mag-ag Kristohanon amo nang di makakita nga naman kay di ay pagan Christian ang Domingo, Brother Alfredo. Salamat kayo nga hinaot pa nga nakahinuktok na ka, no? Walay babasa. Okay, daghang salamat. Og nitingog na ang atong oras, Brother Michel Bindilio. Daghang salamat sa imong 10 minutos nga pagpabarog sa atong sa imong negative stand karong hapuna. Okay, Brother Alfredo Ngoho Jr. sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines. Bro, ready na mangutana, bro? Ready na. Okay, paliw ko sa imong camera, bro, kay para makita ka. Okay, aduna kay 10 minutos, Brother Alfred Ngoho Jr. sa paghatag og pangutana. Kung andam na ka, magsugod ang imong 10 minutos.
Okay, unang pangutana, Mr. Pitchel Bindilyo. Akong unang pangutana. Ang tema nga akong gipamatudan, pamatudan ako nga ang Domingo, mao ang igsisimba o igpapahulay sa mga Kristiyanos. Pangutana, nasabtan ba nimo ang tema? Nasabtan? Ang tema, wala. Nasabtan ako ang imong tema nga wa gyud ka nakapamatuod sa Biblia kay mismo pangutana ti ka wa nimo tubaga ang moderator ni granted na gani og ni deklarar nga wa ka katubag sa mga pangutana. Sunod pangutana. Kay imo mang nasabtan ang tema nganong nisupak pa man ka kay nga nakasabot naman ka sa tema. Dapat wala ka nisupak kay nakasabot naman ka. Nganong nisupak man ka nga nasabtan man ka ang tema. Ay sa, wa pa ko nahuman. Mr. Moderator, objection. Okay, Ayaw objection. sa pasapawa. Wa pa ko magpangutana na pang 1 minute musapaw naman. Okay, ulato na to mahuman, Brother Mitchell. Go ahead, Brother Stalwart. Matod nimo nasabtan nimo ang tema. Kay imo magkag nasabtan nganong misupak pamangka nga nakasabot naman dai ka sa tema. Dapat wala na ka nisupak kay nakasabot man dai ka. Tubag. Mutubag nako. Ang akong nasabdan nga ang imong tema wa nakapamatud-an, wa nakapamatuod ka sa Biblia. Muna akong nasabdan, muna akong gisupak. Kaya ang imong tema wa nakapamatuod sa Biblia kay mismo ang moderator sa dihang gipangutana ti ka ni deklarar nga wa ka katubag sa akong mga pangutana ug ang akong pangutana sulod sa tema gigrant sa moderator mo bitaw nang nakiglalis na kas moderator. Muna ang akong gisupak kay ang imong tema wala nakapamatuod sa wala napamatud is Biblia. Sunod pangutana sayo na. Salamat kay nakasabot ko nga nagsupak-supak. Sunod pangutana. Ikadua pangutana. Dili ko sa Biblia mangutana. Sa Mateo 28:1 ka 9, sa adlong Domingo si Maria ug ang laing Maria nangadto sa lubnganan sa 9. Og gikasugat nila si Jesus og misimba sila. Pangutana. Nasipyat ba ang mga Kristiyanos na sumusunod ni Kristo sa pagsimba nila sa adlang Domingo? Kategorikal, nasipyat o wala? Okay, mutubag, kategorikal, wala. 1 minute. Ang imong pagsabot mo'y nasipyat, kay dili simbahan ilang tuyo, kay minteryo ilang giadto. Dili simba ilang tuyo, kay minteryo ilang giadto. Disdalan po sila, nagsimba, dili sa simbahan. Ikaw mo'y wala kasabot, gato ka sa imong gibasang bersikulo, pabor nimo, og imo nang sundon, minteryo adto simbas tungas karsada. Okay. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Dili na pod ko sa referensya mangutana. Sa World Book Encyclopedia, copyright 1983, page 77, nagingon. Jerusalem is the city of the 3 Sabbath. Friday, Muslim. Saturday, Jewish. Sunday, Christian. Pangutana, unsa ang igpapahulay o Sabat sa mga Kristiyano sumala sa akong gibasa nga referensya. Tubag. Mutubag nako. Tubag. Unsa imong gibasa? Sa imong referensya, ang Sunday para sa Christian. Pero 1 minute. Kapay 1 minute. The 10 Commandments, page 83, by Reverend Father Paulo Operlo, thereafter, the Christian of Jewish origins keep the double celebration on both Saturday and Sunday, while the Christians of pagans origins were participate only in the Eucharist on Sunday. Christian, pagans na, brother. Mao na nga kanang mga Kristohano na origin Christian, pagans, nagsimba, nagdemonyo. Og apil ka ana, sunod pangutana. Salamat kay matod nimo Sunday ang ipapahulay sa mga Kristiyano. Sunod pangutana. Dinhi sa inyong hubad nga Biblia, Clear World Bible. Sa Clear World Bible hubad ninyo ni no. Sa Revelation 1 verse 10 nagingon. On the Sabbath of the Lord, went to the island rocky shore to worship. Akong pangutana, unsa man ang adlaw ang Sabbath of the Lord sa Revelation 1:10, Sabado, Domingo, sumala sa inyo ang Clear World Bible. Unsa adlaw ni? Okay, mutubag nako. Sabado. Kategorya Sabado kay amo ng libro. Kay ang amo nga mga basahon igsoon, basta
Revelation 1:10, Lord's Day, girefer namo na sa Biblia nga Sabat. Kaysa Katoliko nga Biblia, si Kristo mao'y Ginoo sa adlaw Sabado. Niya mabasa sa duway version nga nag-ingon. Lucas 6:5, duway version, Catholic Bible. Og nagkanayon siya pag-ingon kanila, ang anak sa tao, Ginoo man usab sa Sabado. Lord's Day is Saturday, dili Domingo. O niya ang Revelation 1:10 nga Domingo na nimo nga sa imong mga saligan nga mga hubad sa Biblia, wa na nagkadimao oy. Kay ang Grego nga Domingo, proton himira na. Di na nimo mabasa sa Grego sa interlinear New Testament na ako dire. Ang mabasa diha Kyriake himira, dili proton Next himira. Sunod Next pangutana. question. Okay, sunod pangutana. Kay matod nimo Sabado kanang Revelation 1:10. Mr. Moderator, akong pangutana showdown. Tagaay kog Okay. version sa Biblia nga Revelation 1:10, ha? Revelation 1:10. Tagaay kog version sa Biblia nga ang Revelation 1:10 Saturday na. Kay matod nimo Sabado man. Showdown, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, mangayo ko Okay. niya og version sa Biblia na kanang Revelation 1:10 Saturday kung mahatag niya pildi ko pero dili niya mahatag pildi siya. Brother Mitchell Bindilio, dawaton o dili? Mo object sa ako. Sige, Ang go ahead. iyang gigamit na oy, mukatawa man. Okay, Sige, dato makapuntos. Mo object sa ako, Mr. Moderator. Mo object sa ako. Yes, go ahead. Ang iyang gigamit sa Revelation 1:10 among nga translation nga Sabat. O di akong gingon siya nga ang Lord's Day namo diha, akong gigamit, akong gibasa gani ang Luke 6:5 sa duway version. Correct. Akong dawaton na sa Biblia nga akong dawaton yung challenge nga basahon ako nga si Ginoong Hesus maoy Ginoo sa adlaw Sabado maoy Ginoo sa Objection, Sabado. Mr. Moderator, counter objection. Ang Kadali dawaton. lang. Kadali lang, bro, Contradiction. Stalwart. Kadali lang, bro, Stalwart. Sige. Okay, mao na to, bro, Mitchell. Akong dawaton ng iyang kay ang amo mo Mr. Moderator, ang Lord's Day namo dili kay usara ka version o usara ka teksto. Tibuok Biblia gikan sa daang togon paingon sa bagong togon. O niya, Okay. klaro kayo, the Lord's Day sa Jesus Christ is the Lord's of the Sabbath day, even sa Catechism sa Catholic Catechism of the Catholic Church. Counter. Ang ako gan, mabasa po litra nga si Jesus, ang anak sa tao nga mao si Ginoong Hesus, maoy Ginoo sa adlaw nga Sabado. Mao Okay, na moderator's time. Okay. Moderator's time. Dili na mao yang gipangayo, Brother Mitchell. Mo dili na mao ang i-showdown or i-challenge question sa muha. Pinadayag Onogis, nangayo siya version sa Biblia nga Yes. nagsulti Sabado. Correct. No? Sabado ang nakasulat sa pinadayag Dawat Onogis. na niya, ha? Bidawat na niya. Makahatag ba daw Bidawat ka, na niya, brother, kay pangupana. nisulti man ka. Ipatubag. Kadali lang, bro, Stalwart. Ni kuan man ka, nisulti man ka nga kana Sabado, dili kana Domingo ka ng pinadayag Onogis. Busa nangayo siya sa imuha kung naado kay mahatag, na kay mahatag nga nagsulti Sabado, pildi siya. Kung wala kay mahatag, daog siya. Dawaton ang pangutana. Dawaton ang challenge question o dili? Gidawat na niya. Gidawat na niya, bro. Gidawat na niya. Gidawat na niya. Kadali lang, bro. Kadali lang, bro. Kadali lang, bro. Wa may batasan ni akong kaatman. Kadali lang, bro. Kadali lang, bro, Stalwart. Go ahead, bro, Mitchell. Ang ira man istubaan tawhana. Okay, padayon, bro, Mitchell. Magbatuntag pamatasan. Personal na, personal. Objection, Mr. Moderator. Objection. Okay. Counter objection. Moderator's Mr. time, Moderator. moderator's time. Yes, go ahead, go ahead, Nasa go ahead. atong role nga dili pwede atake personal. Nasa atong Okay. role nga dili pwede atake personal. Nang-atake naman siya personal. Murad ako tuhan. Moderator's time, moderator's time. So dili lang ta magsapaw-sapaw, bro, Stalwart. Ayo sa og kuan diha. Bro Mitchell, kanilang ang pangutana, bro. Dawaton nimo, bro Mitchell, o dili. Okay, Mr. Moderator, mo ni siya. Walay teaching na mo na ang Lord's Day, among pamatud-an nga Sabado, usara ka teksto. Mubitaw na, nigamit ko Lucas 5 na si Jesus, ang anak sa tao, Ginoo sa adlaw Sabado. Okay. Klaro ba na? Bro Stalwart, okay, bottom line, dili dawaton, dili na kinahanglan explanation, bro. Dili dawaton, bro Mitchell, or dawaton?
mao ni siya og version sa Biblia nga Revelation 1:10 nga Sabado dili wala na Saturday wala na namo wala mi teaching ana. Wala mi Okay, teaching next ana. question. Next question, Bro Stalwart. Walay teaching, so walay matag. 4 minutes and 11 seconds. Go ahead, Bro Stalwart. So, i-clarify Next question. lang ako, bro. Bro Roland, i-clarify lang ako. Dili Yes. niya dawaton. Dili niya dawaton. Okay, salamat. Kung napay Salamat. kung ginawat pa ni hatag nag-version sa Biblia. Next question. Sunod pangutana. Kung mabasa na ko nga ang Revelation 1:10 Domingo na, dawaton nimo nga pildi na ka, ug di ka mo dawat, nagpasabot lang nga ako napapatunan ang tima. Tabag. Mutabag na ko. Okay. Challenge Okay. challenge question. Dili to challenge question naman Mr. Moderator. Kadali lang. Kadali lang. Challenge. Challenge to na basta tanang sige. condition, tanang cross examination nga naay condition, bro. Challenge gyud na siya. Okay. Ang condition kapildihan o kadaugan. Okay, Bro, akong Mitchell. tubagon. Akong dawaton, akong tubagon. Tubagon ako. Okay. Kung mabasa niya sa Greek nga proton, himera, or first day, pildi ko. Pero di niya mabasa sa original Greek, ato siya sa mga bodos nga version, pildi siya. Kay ang original Objection, Mr. Greek, Moderator. Kyriake, himera. Objection. Stand by, Stalwart. Mm. Okay, go ahead. Go ahead, Ang Stalwart. akong pangutana wala sa Greek. Wala sa Okay. Greek akong pangutana. Oh, kung mabasa nako, ipakuha saya. Kung mabasa nako nga ang Revelation 1:10 Domingo, dawaton nimo nga pildi ka nining dibatiha. Wala ba ko naingon Okay. kung mabasa nako sa original. Basta nalang ko'y mabasa nga kanang Revelation 1:10 Domingo, pildi siya. Moderator's time. Bro, dili siya mudawat kung dili Greek bot pasabot. Next question na ta, bro, kay dili siya mudawat kung dili Greek. Okay, next question, bro. 3 minutes and 58 seconds. Go ahead. Di kasulod. Bro, Stalwart. Dili siya mudawat kung dili Greek. Klaro na mga kaigsona, no? Klaro na kayo. Ay, Excuse me, Wala yung ginawa at Objection, Mr. nagpasabot. Moderator. Objection, Okay. objection, Sunod Mr. pangutana, Moderator. sunod Question, pangutana. question. Ang iyang... Sunod pangutana. Excuse me. Okay, go ahead, bro. Bindilyo. Okay. Ang iyang katungdanan, ang pagpangutana, direct question. Ang ako ngayon, wako niyo din ako dawaton ako, basta dito sa original Greek. Klaro man na, direct siyang pangutana. Okay, Di kay next klaro question. man ang... Noted, brother Mitchell. Go ahead, bro. Stalwart, 3 minutes and 49. Go ahead. Okay, sunod pangutana. Kaya di ba yung kamo dawat? Kaya mo adto magka-Greek. Kaya di ka kabalo mo Greek. Sunod pangutana. Dini sa Bible reference, sa Biblia sa Kristohanong Katilingban. Sa page 15 niya. Sa number niya 150, nag-ingon sa dini. Si Jesus wala lang wanhi aron pagwagtang sa mga sala, apan aron pagbago sa mga binuhat. Kaniadtong pagbuhat, makapuot lamang pinaagi sa Espiritu Santo. Labaw sa tanan, kining kalihukan nagpasabot og pagkabanhaw sa katawhan ug malupkanong pagkikuli. Ang paglabas ni Jesus sa adlaw Sabado ug ang pagpuli sa Sabado sa Domingo. Pangutana, unsang adlaw ang gipuli ni Jesus sa Sabado? Lipad. Mutubag na ko. Sumala sa akong gibasa. Sumala sa imong gibasa ha, nga pamatuod, referensya nga minugdag mga Katoliko, nga nagdeklarar nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay, ni-adapt sila. Objection, Mr. Moderator. Okay, Ako objection. pangutana unsa adlaw? Di cancer. Muna Okay, explanation. so... Counter Unsa objection, adlaw? Mr. Moderator. Counter. Okay, moderator's time. Kadali lang, bro, ha? Napa siya ay nabilin nga oras, brother Stalwart. 17 seconds. Ang pangutana dili kategorikal. So, nihatag sa iyang, gihatag niya iyang explanation. Paabuto na to ang adlaw nga iyang itubag. No? Pero nangayo kag adlaw, pero dili kategorikal ang imong pangutana. Brother Mitchell Bindilio, unsa imong objection? Mutubag na ko. Ang akong objection, magbaton po siya pa nga, dili mo sapa, balaod man na nato. Sundo Okay. ng balaod nga, dili mo, gasulti pa gani ko, iya lang isapawan. Objection to, bro. No, ni-object siya. Wala siya ni sapaw ni Agi sa Mo gani objection. na. Okay. Okay, Aba niya- padayon ta. Okay. 17 seconds ang imong na-consume na apa kay 43 seconds, bro. Go ahead. Okay, mutubag na ko. Ang akong tubag mao ni siya.
ang inyong pahayag sa maong libro, sa maong footnote, kay referensya man ang footnote, di man na teksto, di man na bersikulo, giingon nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay. Dayong giingon diha nga gipulihan og adlaw Domingo. Di ko na mo uyon. Nga naman, kanang mingon nga si Kristo galapas sa adlaw ipapahulay, Juan 9:16, og moingon kang galapas si Kristo sa adlaw ipapahulay, iuyon ka na, kauban na sa statement nga si Kristo dili gikan sa Dios. Sa ato pa, kung muuyon ang akong kaatbang karon si Brother Alfredo Ngoho nga si Kristo galapas sa adlaw ipapahulay, uyon di ay siya po nga si Kristo dili gikan sa Dios, gikan siya wa. Next question. Next question. Okay, sunod pangutana. Dini sa inyong basahon. Dini sa inyong basahon. Giya sa pagtuon sa Biblia. Ya. Kay matod nimo ganina nga kamong mga Sabadista gihubad ninyo ang adlaw sa Ginoo ug Sabado. Tumala din sa inyong basahon giya sa pagtuon sa Biblia, leksyon ha, leksyon. Lord's Day, nagingon din sumala sa inyong basahon. Kay matod nimo ganina gihubad ninyo mga isdi nga ang adlaw sa Ginoo Sabado. Sumala sa inyong basahon, nagingon adlaw sa Ginoo pinadayag 1 mao ang Domingo, ang unang adlaw sa semana. Akong pangutana, namakak ba ang inyong basahon sa pag-ingon nga pinadayag 1 adlaw Domingo? Mao ang unang adlaw sa semana? Adlaw sa Diyos, namakak ng inyong basahon o wala? Motubag nako. Ang among basahon wala namakak. Ikaw mo'y nasayop kay imong giingon na konklusyon na sa among basahon. Ang among basahon igsoon, wa mi gatudlo na ang Lord's Day mao na ang Domingo. Mao na ang Domingo. Niya ako kahatagan sa among basahon. Amo ning basahon nag-ingon diri ang dakong paglaom pahina 258 matod pa din igsoon. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection. Go ahead. Objection. Yes. Wala ko nang utana sa dakong paglaom. Wa ko nang utana sa dakong paglaom. Akong gipangutana kining basahon nila nga giya sa pagtuon sa Biblia. Namatod niya, sila daw nga mga Sabadista, ang hubad nila sa Revelation 1:10, Sabado. Ug matod sa ilang basahon, nagingon, adlaw sa Ginoo. Sa pinadayag 1 mao ang Domingo, ang unang adlaw sa semana. Akong pangutana, namakak ba ning ilang basahon? O kung siya ba ang namakak? Kay matod niya Sabado man daw, ilang basahon Domingo. Wala akong pangutana. Wala ko nang utana ng ilang Moderator's time. Brother Mitchell Bindilio, ando na pa kay 30 seconds. Categorical question, namakak ba ang inyong libro o wala? Wala lagi na makaksiya na sayo. Okay. Kay ang among giya sa pagtuon. Objection, Mr. Moderator! Mr. Moderator, objection! Yes, bro. Ang akong kategorikal, namakak ba ang ilang basahon o siya ba ang namakak? Kay matod niya ang pinadayagon no dis Domingo Sabado. O ang ilang basahon ang pinadayagon no dis Domingo. Akong pangutana, namakak ba ang ilang basahon o ang siya ang namakak? Okay, moderator's time, no? Moderator's time. Bro Stalwart, categorical question, namakak ba ang ilang basahon or dili? Nahulog na siya og multiple choice, bro, kung namakak ba ang ilang basahon or si Mitchell Bindilio. So wala na kapilian ana nga either yes or no, true or false. So dapat ana, bro, either pilian lang ang ilang basahon or dili, no? Namakak ba ilang basahon o Dili, bro. or dili? Objection, Okay. bro. Yes, bro. Ang akong Yes, ipangutana objection. naman ko, kay matod niya ganina, sila nga mga SDA, ang ilang hubad sa pinadayag no Jess, Sabado. Correct. Sabado. Correct. So, sa Correct. iyang gingon, karon ang ilang basahon, ang hubad sa pinadayag no Jess, Domingo man. So, ang akong pangutana, namakak ba ang inyong basahon o ikaw ang namakak? Mo na Yes, akong correct, ipangutana. Kaya ang Correct, iya, bro, pero- ang iya Sabado man. Ang iya Sabado, na sila basahon Domingo. Mana ipatubag? Okay, bro. Natin rule number 4 nga categorical question, kinahanglan tubagon una og categorical. Ang categorical ingani ang pagpangutana, either tubagon og yes or tubagon og no. Bot pasabot sa usa ka subject, either yes or no. Pero kung ang isa ka subject puro positive or puro positive, dili na siya pwede, bro.
Ya lang ta sa ilang dili lang nato pilian nga na makakba ang ilang basahon or si Mitchell Bindilio ang namakak kay puro na negative. Puro wala yes or no. Na lang, bro. Yes, bro. Yes, bro. Objection. Inana na lang. Kinsay nagsulti sa ila sa tinuod? Siya nga ingon niya Sabado o kining ilang basahon nga ingon Domingo? Okay. Mara na. Kana papili. Okay. Brother Mitchell Bindilio. Kinsay nagsulti tinuod, Brother Mitchell Bindilio? Go ahead. 30 seconds, bro. Mutubag na ko. Ang basahon Yes, nagsulti. Okay. Ang basahon nagsulti tinuod. Kategorikal. Nagsulti tinuod ang basahon. Wala lang nimo na subject kay ang among leksyon subject. Abitis ta magaga. Subject for discussion. Sabat ko lison ko na. Subject for discussion na do. Ni ay original oh. Seventh-day Adventist belief. Mao ni among doctrine tan-awa. Aton tan-awon unsay definition namo sa Lord's Day. Aron nimo mahibalaan. Okay, time. Next question. Brother Stalwart. Duha ka pangutana lang. Duha ka pangutana, bro. Duha ka pangutana. Kay matod. Kay matod nimo wala na ang basahon sa pag-ingon sa inyong basahon nga ang Revelation 1:10 adlaw sa Ginoo Domingo. Akong pangutana, ikaw dai mo na makakron kay matod nimo ang Revelation 1:10 Sabado. Tubag. Matabang ko. Niyong ko nga wa na makak ang among basahon, ikaw mo'y nasayop. Kay ang gipasabot sa among basahon, dili na konklusyon namo. Marason na sa mga Sunday keepers. Kay ang among doctrine, nitubag na ko, Seventh-day Adventist belief, page 287, nag-ingon, many are under the impression that John was referring to Sunday when he stand. He was in the spirit on the Lord's Day, Revelation 1:10. In the Bible, however, the only day referred to as the Lord's special position is the Sabbath. Christ stated, the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Exodus 20 verse 10. Later calling my holy day, Isaiah 58:10. And Christ called himself Lord of the Sabbath, Mark 2:28. Since the scripture, the only day of the Lord calls his own, the seventh day Sabbath, it seems logically to conclude that Saturday is the Lord's Day. Last question. Okay. Last question. Matod nimo ganina ang Revelation 1:10 Sabado. Unya matod nimo, matod dapod karon sa inyong basahon. Adlaw sa Ginoo sa pinadayag uno Diyos mao ang Domingo, ang unang adlaw sa semana. Akong pangutana, may tinuod ninyong duha. Ikaw nga ningon ka pinadayag uno Diyos Sabado o kining inyong libro nga ningon ang adlaw sa Ginoo Domingo. Ang og imong ikotlo nga ang dakong paglaom page 258 nga Domingo na diha dili na amo nga sinultian. Among gikot objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, yes, objection. Ang akong gibasa dili dakong paglaom. Giya sa pagtuon sa Biblia, napay PPH PPH nagpamatuod nga dili bugos. Ang akong pangutana ay patubag. Noted. Matod niya ganina ang Revelation 1:10 Sabado. Unya ang ilang basahon adlaw sa Ginoo, pinadayag uno Diyos, Domingo unang adlaw sa semana. Akong pangutana, kinsay nagsulti nilag tinuod? Ini bang basahon ninyo nga Domingo o ikaw Mitchell Bindilio nga matod nimo Sabado? Okay, moderator's time, bro. Lahi ang iyang libro nga iyang gibasihan, iyang referensya. Matubag na ko. Go ahead. Ang leksyon Sabbath school lesson namo lagi dili na subject for discussion. Kuhaon na mo ang katarungan sa uban. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection. Yes, go ahead. Go ahead. Ang akong question, dunay kategorikal. Dunay kategorikal. Kinsay nagsulti nilang tinuod? Ang ilang basahon nga Domingo o siya nga nagingog Sabado? Kategorikal na ipatubag. Unsa nga libro na, bro? Unsa nga libro na, bro? Stalwart. Daraw, giya sa pagtuon sa Biblia. Onya, page 25. Page 25. Live page, Daraw, page. Okay, giya sa pagtuon sa Biblia, bro. Kanayang gikuan, bro. Na kay categorical question. Ang amo laging basahon nagsulting tinuod.
Nagsulti ng tinuod ba, pero Kategorikal, iba tubag, kategorikal. Nagsultig tinuod, bro. Bro, nagsultig tinuod. Kinsay nagsultig tinuod? Nagsultig tinuod. Ang question ako, kinsay nagsultig tinuod? Si Mitchell Bendilio, nga ingon niya ang Revelation 1:10 Sabado? O kining ilang basahon nga lagingon ang Revelation 1:10 adlaw sa Ginoo Domingo? Kinsay nagsultig tinuod? Anadunggan ako, bro, ang basahon. Anadunggan ako, bro, ang basahon. Basahon. Okay. Okay, padayon. Napatulan minute. Yes. Ang Continue, akong 1 minute pa ni. Ang iyang gigamit Sabbath collision, subject for discussion, dili na namo konklusyon. Gikot namo ang katarungan sa uban kay amo nang subject for discussion. Ang among teaching Seventh-day Adventist believe. Mao na siya. Ang among pag-quote ni ana sulti na sa papado. Mao na among akong pamatuod ana, mo yan akong counter ana. Ang giyas pagtuon subject for discussion, dili na konklusyon. Dikot na mo na sa mga sulti kata sa mga pagtulunan sa Iglesia Katolika na tubag ang pangutana. Time. Okay, daghang salamat brother Mitchell Bendilio sa imong mga paghatag o tubag sa atong igsuon nga gikan sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines. Brother Alfred Ngoho Jr. Sige, sugod ako. Sige bro, go ahead bro. Sugod ako. Mga Go kaigsona, no? Klaro kayo sa atong mga pangutana nga una na tong giduso niya ang Mateo 28 nga nagsimba og nasayop pa, nasipyat ba sa pagsimba sa adlong Domingo ang mga Kristiyanos, matod niya, wala na sipyat. Wala na sipyat. Una yang gisupak. Ang una ginagong pangutana, nasabtan ba nimo ang tima? Matod niya nasabtan. Unya kinasabtan man, nisupak siya. Nabaday nakasabot nga nisupak sa tima. Dapat nakasabot, kadi nakamusupak. Parihan ang bata ba, nasugoon nimo, kuhaan niya makasabot, di na siya musupak, kadi kumukuha. Para siya makaigsunan. Unya gipangutanan ako sa ilang basahon. Sa ilang Biblia nga hubad, Clear Word Bible, nga ang Revelation 1:10, the Sabbath of the Lord, matod sa ilang Clear Word Bible, unsa adlaw? Ingon niya Sabado. Unya gipangayuan ako siya showdown. Tagaay kog version sa Biblia nga nag-ingon nga kanang Revelation 1:10 Sabado. Nidagan siya, niambak. So klaro kay makaigsunan nga dili siya musugot sa showdown kay nakabalo siya, napildi siya. Matod niya kanang Sabat daw Sabado niya ang Domingo gitawag man Sabat. Gitawag man naging papahulay ang Domingo. No? Gitawag man ang Domingo gigpapahulay. So klaro kayo makaigsunan nga nahadlok siya nga mabuking ang kamatuoran. Onya ikaduhang pangutana. Matod niya nga ang Revelation 1:10 Sabado kay gitudloan daw sila anak nga mga SDA nga Revelation 1:10 Sabado. Unya unsaon man ang ilang leksyon, pero klaro kayo giya sa pagtuon sa Biblia page 25 nagingon man nga ang adlaw sa Ginoo diha Domingo man di ay na makaigsunan. Unsay giingon din niya sa ilang the great controversy. Kinay mga kaigsunan, ulitaw pagkuhaning ilang the great controversy. Wala yung tao na ikaber ni, kakuhaning kampingan. Sa gingon sa ilang the great controversy. Page 600 to. Basaw nila, the great controversy na kung away. Nagingon. This concept arose from source which in the original Latin describe the wilderness as keeping the days Dominicalis or Lord's Day Sunday, but it means true. The practice which dates from the Reformation, the word for Sunday has been translated as Sabbath. No, basahon nila the great controversy nagingon ang Lord's Day kuno Sunday nagi-translate pod og Sabat mga kaigsunan. Mao nga wala niya ni matubag kanina. Nangutana ko kinsa may
tuhan namo. Kining inyong basahon nga Domingo o ikaw nga Sabado, matod niya tuhuan ang basahon. So dili siya tuhuan ang pagyagingon Sabado. Kay matod niya basahon may tuhuan Brad. Dili. So diingon man siya Sabado, so dili tabuton niya ang basahon nila ang nagsultig tinuod. Siya may wa nagsultig tinuod. Unsa may giingon aning ilang eskolar. Kining gitawag og from Sabbath to Sunday, a historical evidence of the rise of Sunday observance in early Christians by Samuel Bakyuke. Kini si Samuel Bakyuke igsoon, ilahaning theologian. Dito rin nag-eskwela sa Roma aron iyang gitanaw kung anong Sunday ang mga Kristiyanos. O sige ingon na din sa ang title sa Three New Testament Texts and the Origin of Sunday, page 110. Basahon ni Bakyuke nga ilang scholar nga nagingon. We are readily led to conclude that in the earliest period of Christian history, the only kind of Sunday Lord's Day, agoy Sunday Lord's Day manday, dili manday ni Saturday Lord's Day Bro Michel, observed by the Christian community was an annual one, and that the weekly Sunday celebration. Ay, ingon ka ganina, Sabado, unya karon si Bakyuke nga inyo ang scholar, ingon niya, Domingo man di ay ng Lord's Day. Agoy, nagkabangga-bangga na ning inyong theology. Abagay, si kwando may theologian, si Bakyuke raman. Sulod nga libro ni Samuel Bakyuke, kining gitawag og Jerusalem and the Origin Sunday, page 135. Na. Sayang. Okay. So, nabtantag oras, Brother Alfred. So, daghang salamat sa imong 5 minutos nga rebuttal at igsoong Alfred Ngoho Jr. sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines. So, karon mo ato na kita sa cross-examination sa 5 minutes. Brother Mitchell Bindilio, Defensor Adventista sa 3A Media, member sa Seventh-day Adventist. Siya ang tingog sa kamaturan kung andam na kamangutana, Brother Mitchell. Magsugod ang imong oras. Andam na. Ang akong pangutana mao ni, sumala sa inyong libro Sabbath Scriptures Meditation nga sinulat ni Father, okay, atong klaro na sa usa ka libro nga sinulat sa usa ka pare nga si Joel Kamaya. Nagingon siya, Christians is a person who is a follower of Jesus Christ. O yun na ninyo supakon. O yun, kay wala man na nagingon diya nga dili follower. Ang gingon niya, Christian is a follower of Jesus Christ. Mo gani nga among gipamatud-an kay si Kristo igsoon mao'y pangulo sa mga Kristiyanos. Mala igsoon nga uyon ko ana. Sunod. Kay si Kristo man ay ang inyong gisunod. Naa ka ba'y teksto mabasa sa Biblia nga nagbilin si Kristo o kada adlong Domingo nagbatasan siya nga moadto siya og simbahan? Naa wala tubag. Sa akong gingon nga human sa pagkapanahon ni Kristo, ang mga Kristiyanos nipahulay na sa adlong Domingo, no? Gani mabasa nimo diha nagilisan pa man gani sa mga apostoles ang adlong Sabado sa mga Hudiyo, gilisan pa nila diha ang adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo nga mao karon ang gisunod sa mga Kristiyanos. Sunod pangutana ba? Ang akong pangutana, imo nang giangkon ang Christian is a person who is a follower of Jesus Christ. Kay follower man dahil ni Jesus Christ ang Kristohanon, ang pangutana, nagbilin ba si Kristo o panigingnan o batasan nga kada adlong Domingo mo atong simbahan aron mo sundon sa matuod nga Kristohanon? Nagbilin or wala? Tubag. Diya tubag, ha? Nagbilin siya igsoon, kaya nga naman, kaniadto sa buhi pa siya, gasulod siya diya sa sinaguga sa adlong Sabado. Apan pagkamatay o pagkabanaw ni Kristo, Juan 19:26 o unang Korinto
16:2, sa panahon sa pagkabanhaw ni Kristo, ang mga Kristiyanos nagbantay na sa adlawng Domingo isip adlaw nga magsimba o igpapahulay. Mabasa gani nato diha sa atong sa akong gipamatud-an, mabasa nato diha nga ang mga Kristiyanos gibalhin nila ang adlawng gibalhin nila ang adlawng Sabado sa dito sa adlaw nga Domingo isip igpapahulay o igsimba. Mr. Moderator, challenge. Mr. Yes. Moderator, challenge. Matod pa Okay, niya, challenge question. Okay, matod pa niya, nagbilin si Kristo paniking ng kada adlang Domingo mo adtog simbahan. Nikot man si Juan 19:26, 1 Corinto 16:2. Kung mabasa niya nga si Kristo nagbatasan kada adlang Domingo mo adtog simbahan, pildi ko. Kung dili niya mabasa, pildi siya. Ipadawat, Mr. Moderator. Okay, so moderator's time. Brother Mitchell, dili ako na pwede ipadawat ako sa iyaha kay iyaha po ng katungod. Naa siya katungod nga mudawat or dili mudawat. So ako mo moderate lang ko sa inyo ha, may tungod ani kung iyan dawaton, mangayo kog winning word. Kung dili niya dawaton, next question attack. Okay, yes bro Mitchell. Wala tayong rule sa kung mabasa niya nga si Kristo nagbilin o panigingnan nga nabatasan na kada adlang Domingo muadtog simbahan sa Juan 19:26 o 1 Corinto 16:2 kay mo to yung ingon nga mabasa. Diha daw. Og mabasa niya pildi ko. Pero di niya mabasa diha nga bersikulo nga si Kristo nagbatasan nga kada adlang Domingo muadtog simbahan, pildi siya. ang pangutana, bro Stalwart, dawaton dili. Ay sa bro, sa klase nga mabasa, litra por litra nga mabasa si Kristo nagbilin o kanang mabasa nga masabot dam. Bro Stalwart, kadali, moderator's time. Ayaw kalimot bro Stalwart, challenge question ni. So posible gyud nga litra por litra kay Yes. malayo man kog winning word basta mo ka. So litra por litra. Mo gani. Atong dawaton ba na mo dili? Atong iklaro sa unsay mabasa kanang masabot lang o kanang pareha ba kay Peter Pindon, lahi ba yan ni sila kay ang gusto nila nga ipabasa kantong ilang tipungat sila baba. Litra por litra gyud na bro. Litra por litra gyud na bro. Mo na akong pangutana bro. Dawaton bali mo kay kung dawaton mangayo ta og winning word. No? Para dili ta madugay kay 2 minutes na. Malagi. Balik ka. Unsay winning word na nga mabasa nga ang pabilaw. Yeah, ay sa bro. Ako sa. Ang winning word nga mabasa nga ang mga apostoles sa adlawng Domingo nagsimba o adlawng Domingo Sabat. O sama, unsay manana? Okay. Paminawan na to si Mitchell. Mitchell, ilatag ang imong winning imong kuan challenge. Kami sa follower of Jesus Christ mo nang nangutana kung naabay mabasa nga si Kristo nagbatasan kada adlong Domingo muadtog simbahan aron sundon sa Kristohanon siyang naa. Juan 19:26 is 1 Corinto 16:2 mo nang ningon ang akong ilabay kanimo ang challenge na kung mabasa niya sa Juan 19:26 1 Corinto 16:2 nga si Kristo nagbatasan nga kada adlong Domingo muadtog simbahan kay maaron sundon sa Kristohanon, pildi ko. Kung dili mabasa niya nga si Kristo ni adtog simbahan sa adlong Domingo ni anang mga bersikulo nga duha ka bersikulo, pildi siya. Naklaro nimo Stalwart? Ngan sa kana lagi ang gingon nga si Kristo. Naklaro ba nimo ayan challenge kay kun dili next question ata kung dawaton nimo. Dili nimo dawaton. Kanang Brother Mitchell Bendilio, kanang 1 Corinto 16:2, wala na si Kristo diha. Kung saan nimo pagpasimba ni Kristo diha kada Domingo nga wala na si Kristo. Pero ang mga apostoles naa pa diha. Okay, moderator's time. Moderator's time. Yes, objection bro. Yes bro. Dili pa ko na problema imo nang gitupad na mao na imong basihan nga si Kristo nagbatasan kada adlong Domingo muadtog simbahan may gabilig paningnan. Wa Yes. ko'y problema ana. Okay, moderator's time. Moderator's time, bro. Next question na ta, bro. Kay nalansang na ta sa last 2 minutes sa atong rebuttal cross-examination. Dili. Bro, Stalwart, tagay malinaw nga tubag kay para sa kuha dili nimo dawaton, walay problema ni bro kay challenge question man eh. Ibutang sa imong ulo kay mismo imong pangutana naglibog ka sa Juan 19:26
si Kristo naa pa diha gani nagtapok sila diha at sadlaw Domingo. Unya sa unang Korinto bersikulo 16 kapitulo 2 patay na si Kristo diha unya ipabasa nimo sa kuha yun sa man nimo pagsabot so di na madawat imo pangutana kay mismo ikaw nalibog sa imo pangutana. Moderators time. Wala na mo nagkasinabot sa challenge question. Next question na ta bro. Wala na mo nagkasinabot. No. Wala na mo nagkasinabot. Sunod pangutana. Okay, next sunod pangutana. Matod pa nimo ang Kristohanon Domingo gyud ang adlay papahulay. Pangutana. Sa bagong tugon ang katawan sa Dios Kristohanon or Israel or Israelhanon? Ubad. Putol na bro, kay putol bro, pautol lang, putol na. Kay putol. Sa bagong tugon, pag-ingon nga katawan sa Dios, Kristohanon ang gipasabot or mga Israelhanon? Basta sa bagong tugon, babasa. Naay Kristohanon na po'y mga Israelhanon. Ang mabasa diha. So, No? Naay sa wala pag unaman, wala pag magtubad. Wala pag magtubad. Naay Kristohanon na po'y mga Israelinon basta sumusunod na ni Kristo. Mao gani sa akong preme na sa panahon sa pagkabanhaw ni Kristo ang mga sa panahon sa pagkabanhaw ni Kristo ug pag-adto na ni Kristo sa langit ang mga Kristohanon gibalhin nila ang adlaw gikan sa adlaw Sabado gibalhin nila dito sa adlaw Domingo ang ilang pagsimba. So na akong tubag. Okay, 2 questions, duha ka pangutana. Boto ba sunod pangutana. Duha ka pangutana. Hebrehanon 4:9. Unsa nga adlaw ang gibilin alang sa mga Kristohanon? Sabado, Domingo. Ubad. Watay supa ka na. Kay kana mga Hudiyo may bili na lang kung basahon nimo ang uno. Ang gisgutan diha mga Hudiyo, mga Israelita. So wala tay supa ka na ikapitong adlaw na sila Sabado. Pero sa pagkamatay ni Kristo o sa pag-adtos langit, ang mga Kristiyanos, mga apostoles, mibalhin, gikan sa Sabado, nandito sa Domingo, gibalhin nila ang Sabado na ipapahulay natin Domingo. Okay. Last question. Challenge. Go ahead. Iyang giton nga ang katawhan sa Dios sa Hebrehanon 4:9 nga gibinlag sa kadong Israelhanon. Kung mabasa nato sa inyong basahon nga ang gibinlan diha Christian dawaton ba nga ang anak ko ya gusto mo dito kung mabasa sa inyong basahon nga ang gibinlan diha sa adlaw Sabado Kristohanon hindi ka dawaton nimo nga mapindi ka o dili tubag Dia! Nganong dili na ko na dawaton kay imong pangutana sa Biblia. Dili dito sa among basahon. Basaha diya sa Biblia kung mubasa ka sa Hebrehanon 4 bersikulo 1. Kana diya nga gisgutan mga Israelita, no? Israelita ang gisgutan diya kano mudagan man kaniya sa basahon namo. Hawa man kanang utana diya dito man kanang utana sa Hebrehanon 4 bersikulo 1 na nagisgot og mga Israelita. Sila utana. Okay. Mr. Moderator. Yes. Ang ato nga pangutana Hebrews 4:9 iyan ang giangkon nga Sabado gibilin wa say problema pero alang sa mga Israelhanon. Ang atong pangutana kung mabasa nako sa inyong basahon nga ang Hebrehanon 4:9 ang adlaw Sabado diha nga gibilin alang sa mga Kristohanon. Moderator's time. Moderator's time bro. Kay Biblia ang iyang gipamatuod bro dili sa basahon mo na ako nasabtan. Next question na ta bro kay malansang ta sa last question. Okay? Challenge question man gud ni bro. Okay, final question. Final question. Nasayop ba ang inyong basahon sa pag-ingon nga ang Hebrehanon 4:9 ang adlaw Sabado diha gibilin alang sa mga Kristohanon? Nasayop wala? Wala na nasayop, Pigson. Ikaw ang nasayop. Kaya ang Sabado, gagisgutan sa among pasahon. Igpapahulay na, dili na pangalan sa kalendaryo nga mao ang 14. Ikaw ang nasayop pusa.
tuni ug maayo ang among basahon para di ka masayop. Insakto mong basahon, ikaw ang nasayop. Kaya ang among basahon nga Sabado, dili pangalan sa kalendaryo karon. Kay mga kaklase ang Sabado, igpapahulay og ngalan sa adlaw. Mana tutubag. Daghang salamat, Brother Alfredo Ngoho Jr. sa imong mga mainiton nga tubag sa atong negative karong hapuna nga si Brother Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church ug siya ang tingog sa kamatuoran. Okay, so mo proceed na ta sa atong negative stand sa rebuttal kay ulan na kay diri sa muan nakuyawan ako sa among signal. Okay, so Brother Mitchell Bendilio, kung ready na ka brother sa 5 minutes. Go ahead, Brother Mitchell Bendilio. Okay, salamat kayo. Mga kaigsunan, daghang kayong salamat nga atong nadunggan si Brother Alfredo Ngoho Jr. Wala gyud nagkapamakita nga si Kristo nagbiling panikinan na ang adlawng Domingo mo iyang ikalatog simbahan. Nagingon ang Sabbath School Scripture Meditation for Daily Life, 2020 by Father Joel Camaya, Catholic Publication. What is a Christian? Even without looking for dictionary definition, we can readily say that a Christian is a person who is a follower of Jesus Christ. Di modo, kay iya man noon taning giingon nga followers man dahil giangkon man ang followers ni Jesus Christ ang Kristohanon, mo nang nangutan ako, naabay panigingnan nga si Kristo nagbatasan kada adlang Domingo mo atong simbahan. Wala siya nito bag. Mga kaigsuonan. Nga naman, unsa day gibatasan ni Kristo? Ang gibatasan ni Kristo ni aigsoon. Matod pa din sa balaang kasulatan, Luke chapter 4 verse 16 duway version, og miadto siya sa Nazaret ang lungsod nga iyang gibat-an, og sumala sa iyang batasan, misunod siya sa pinagbuhat adlaw nga Sabado, og mitindog siya aron sa pagbasa. Matod pa niya, dili na sa turde. Mao na kay ayla ko nung pagsabot. Luke 4:16-31, Living Bible. When he came to the village of Nazareth, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Klaro igsoon ang buhat panigingnan ni Kristo nga maoy founder, pangulo sa Kristohanon. Kada adlaw Sabado moadtog simbahan. Unya ang tinuod nga Kristohanon, followers of Jesus Christ. Iyan ang giangkon. Kamo na timbang-timbang ana. Di nangutana na tayo soon. Mato na ato'y pangutana. Ang Hebrewanon 4:9. Kung sa mga Christian dili. Matod pa nila. Ang gibilag Sabado diha. Dili. Kristohanon. Hudiyo. Ato masahon. Footnote, Hebrews 4:9, that sings devotional Bible. In Hebrews 4:1-11, the symbol of rest is seen in deeper dimension because the promise to the ancient Hebrews foreshadowed that given to Christians. Kristohanon dahil Catechism for the Filipino Catholic, page 600. But those who have believed enter into the rest, a Sabbath rest still remains for the people of God. Let us strive to enter that rest. Hebrews 4:3, 9-11. Muna giingon sa ilang libro nga paningkamutan nato na nga mosulod ta ni anang kapahulayan na. O sa kapahulayan diha, Hebrews 4:9 and 10. Duway version, Catholic Bible, New Testament. Busa dunay gibilin nga Sabado kon pahulay alang sa lungsod o katawhan sa Dios. Ang mosulod sa pahulay kinahanglan muundang sa iyang pagpamuhat sa adlaw nga Sabado sama sa gibuhat sa Dios. Matod pa niya, dili na Sabado ipapahulay na, dili na mao ang ikapito ka adlaw nga mao Saturday. Hebrews 4:9, Good News Bible. At it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the seventh day. Jerusalem Bible, Catholic version, Hebrews 4:9, there must still be therefore a place of rest reserved for God's people, the seventh day rest. Higala ang Sabado sa Hebrews 4:9, Sabado nga ikapitong adlaw sa simana igsoon nga maoy gibilin alang sa mga Kristohanon. Di modo ang tema sa akong kaatbang, wag yun kabarog nga no, walay Kristo iyang giangkon, walay Kristo nga nagtudlo, nagsogo nga ilhon ang adlawng Domingo nga adlawng ipapahulay. Iya na nga giangkon, gideklarar na nas moderator nga wa niya natubaga nga pangutana. Ikaduha, wa siya nakatudlo
nga si Kristo nagbatasan kada adlang Domingo buhatog simbahan nga mo'y pangulo og sundunon sa mga Kristohanon. Asa man siya nakasunod igsoon? Ang iyang gisunod mao ang pagano batod pa diri sa ilang basahon mismo nga ang adlaw Domingo sa sinugdanan mao kini ang original sa Christian pagans. The Ten Commandments, page 83, by Reverend Father Paulo Opirlo. Thereafter, the Christians of Jewish origins keep the double celebration of both Saturday and Sunday, while the Christians of pagans origin were participate only in the Eucharist on Sunday. 1 Corinthians 10:20 to 22. No, what I am saying is that what it is sacrificed on pagans altars is offered to demons. Looy kayo ni akong kaatbang igsoon. Naa siya sa mga pagtulunan sa pagano na diin Christian pagans ang nisunod sa adlong Domingo igsoon. So Punias 1:9 sa ilang dangatan, malayong balita Biblia nga na imprimator Julio Cardinal Rosales, niadtong adlaw silutan ko ang musimba sama sa mga pagano. Di modo higalag igsoon ang Christian pagans nagkip og Sabat kay ang ilang gisunod mao si Constantino nga nideklarar sa maong Domingo nga and venerable day of the sun in honor to sun. Mao na mga kaigsor pagpatahod ngadto sa adlaw. Mao na nga ang atong katbang kagano ni Kristohano ni siya pero pagan Christians. Daghang salamat ug maghapon kanatong tanan. Okay, dagang salamat Brother Mitchell Bendelio sa Seventh-day Adventist Church ug siya ang tingog sa kamatuoran. Mo proceed na ta sa atong pagpangutana Brother Stalwart kay kusog na kayong ulan diri sa muwan na kuyaw-kuyawan ako sa kong signal sa mong internet diri. Okay, so kusog po kayo ulan diri, kusog po kayo. Dili na ta magpadugay-dugay basig mo brown out pa. Okay, Brother. Faith Apostolic Movement of the Philippines. 5 minutes sa pagpangutana, go ahead. Okay. Go ahead, bro. Brad Mitchell, unang pangutana. Brad Mitchell, unang pangutana. Gigamit manimo ang tanan mong libro nga nagpabatuod sa imong argumento na ang Sabado magi nagigpapahula. Pangutana. Kaya mga autor sa among Sabadista na wala. Tubag. Dili maklaro yung pangutana do. Di maklaro. Okay, Osba bro, ato time pause. Okay. Ako pangutana. Gigamit manimo ang tanan namong libro nga nagsulti nga ang Sabado mao igpapahulay. Gigamit manimo na tanan aron mo pabor sa imo ang pagsupak. Akong pangutana, kana bang mga autor sa among libro nagsabadista ba na sila o wala? Tubag. Wala sila nagsabadista pero ilang gitudlo tugan ang kamatayan. Wala niya. Excuse me, wapa ko naman na 1 minute. Wala sila nagsabadista pero ang ilang Okay, padayon bro. Ilang gitudlo ang kamatuoran na ang adlaw Sabado mo'y igpapaadlang ipapalay sa mga Kristohanon. Sunod pangutana. Okay, dagang salamat. Kay wala man di ay sila nagsabadista. So klaro kayo nga ang imong pagsabot ang wala di mo na klaro. Kay kung tinuod pa na ang imong gisupak, nagsabadista na sila. Kay wala man di sila nagsabadista karon ang pangutana, dili na tinuod ka ng imong pagsabot. Kapag? Ang akong pagsabot, tinuod ni kay akong gibasa. Ang ilang wala pagsunod sa kamatuoran nga nahibalo sila sa 11 kamatuoran, katumanan sila sa mga tao nga nagingon sa Biblia, kanunay nga nagtuon pero wag yun nakakatong pagsabot kay gibutaan sa Dios na ining kalibutan nga maong yawa. Unong Korinto 4:4 o ikaduhang Timoteo 3 versikulo 7. Sunod nga pangutana. Sunod pangutana. Sa referensya ko, kani nga dictionary, Webster Comprehensive Dictionary, gigamit nimo ni panahon sa imong pagpabarog kang pul-alima. So nito kani pangutana. Dinhi sa iyang page 1104 nagingon. Sabat, the 70th of the week appointed in the Decalogue as a day of rest to be
observed by the Jews. Now Saturday, the first day of the week, as observed by Christian Sunday. Ako pangutana sa mga lawa ang giobserbahan sa mga Kristiyanos. Sabado, Domingo, sumala na yung comprehensive dictionary nga akong gibasa. Mutubag na ko. Kung mag-dictionary ang imo iskutan, ang dictionary nagtudlo po nga some Christian is keeping Saturday as a Sabbath day. Napo tayo Mr. dictionary. Moderator, objection! Mr. Moderator, objection! Objection, Mr. Moderator! Okay, objection, Moderator, bro. objection! Yes, go ahead, bro. Ang akong pangutana, wala sa iyang gingan. Ang akong pangutana, din sa akong gibasa. Kung saan Sabat sa mga Kristiyanos, sumala sa akong gibasa nga comprehensive dictionary, nga iya akong gigamit kay pura lima. Kaya nito man siya mutuo po siya karon sa akong gibasa. Kung saan Sabat sa mga Kristiyanos, Sabado ba, Domingo, sumala sa akong gibasa. Okay, Bro Mitchell, go ahead, go ahead. Sa imong mabasa diha, Domingo lagi sa Christian. Pero kung imo tanawon the Ten Commandments 23 by Reverend Father Paulo Perlo, nagingon while the Christian pagans of origin will participate only in the Eucharist on Sunday. Pagans lagi na Christian o niya nag-alaga sa demonyo. Tingnan mo na, pagan Christian na, nag-alaga ng demonyo, gawas niya, ano din nakapag-alaga ng demonyo, sunod pangutana. Sunod pangutana, kay matod nimo Domingo man, unya, ang dictionary, ito makari, kayo mo mapud ng gigamit. Akong pangutana, uyo nakakaroon ng mga Kristiyano, nagpahulay sa adlaw Domingo. Kay matod sa imong baba, Domingo man, ako po na uyo nakakaroon ng mga Kristiyanos, nagpahulay na sa adlaw Domingo. Mutabag na ko. Ang akong giuyonan, nga ang gisulti sa inyong basahon, nga ang Christian pagans, mo'y nagbantay adlang Domingo, muna akong giuyonan. Mandi ko mapilaan na, kaya nagsimbag, Objection, Mr. Moderator, objection. Mr. Moderator, objection. Objection? Wala ako nangutana sa basahon namo. Yes, bro. Go ahead, bro. Ang akong gipangutana kining referensya nga gigamit niya kay Pula Lima nga nagsulti nga ang Sabat sa mga Kristiyanos, Domingo ako pangutana. Uyo na siya karon ini ako referensya nga gibasa nga iyang gigamit pod kay Pula Lima. Counter objection, Mr. Moderator. Okay, Counter objection. kadali lang. Okay. Go ahead, counter objection. Walay balaod nga di ko pwedeng mogamit og mga referensya kaya nga mong tema mga referensya. Niuyon ko na ang gingon sa dictionary nga Domingo, Sabat sa Christian, sa inyong basahon Christian pagans. Nagsimba ngadto si Yawa. Munang di ko mo apil diha. O ikaw magpadayon diha, hala, padayon nagsimba na Yawa. Okay, moderator's time. Moderator's time. Bro Mitchell, na under cross-examination ta karon Bro Mitchell, so kinahanglan nimo mutubag sa iyang mga pangutana. Balika imong pangutana. Yes. Correct. Uyon Wala. Okay. Christian Uyon ka nga Sunday na. Okay, uyon ka nga Sunday na. Naapa kay pero uyon ka nga Sunday na. Mao na iya categorical brother Stalwart. Okay. Bro Mitchell, go ahead. Uyon ko nga Sunday na. Pero sa inyong membro, Christian o pagans origin will participate only in the Eucharist on Sunday. Munang di ko mga pilana, kay mismo inyong libro nagtukaan nga ang Sunday Sabbath origin on Christian pagans. Biblia nagingon, silutan ang musimba sa mas pagano. Kaya ang nagsimba sa pagano, nagsimba nga to si Awa. Sunod pangutana. Duha ka pangutana bro Stalwart. Duha ka pangutana. Okay. Kay miuyon ka man sa akong gibasa nga imo pong gigamit kang Pula Lima nga referensya. Uyon ta karon nga akong napamatudan ang tema. Sa akong gibasa nga matud nimo ni uyon na ka. Butubag na ko. Tubag. Di ko mauyon sa imong tema kay walay pagano diha. Gisuginlan tikaw lamang na kung imo pang gibutangan nga ang adlaw ba sa mga Kristohanong pagano, why debate? Munang imo man kung gigamit nga original Christian, genuine nga mga followers ni Kristo, di man natin noon.
kay ang Sunday mauna ang ipapahulay sa mga Kristohanong pagano. Unyang pagano nagsimba siyawa. Unang gusto kang maluwas, brother Alfredo, gawas na diha kay kanang imong pagtulunan karon nga Domingo at lagi ipapahulay. Bro, kadali lang bro. Kadali lang bro. Bro, kadali lang kay gawas. Okay, daghang salamat. Last question bro. Bro Stalwart. Bro, last na lang na o duha pa bro. Ako pagkabalo, Last duha pa ka question, question. Oh, gitubag na niya to kuan bro. Mo na tong pag-ingon daw last question bago ka na putol gi. Mo na yang pagtubag. Okay, last Sabi na question. kung duha. Sige, sige. Sumala din Mitchell Bendilio sa Holy Bible, King James Version, sayang concordance. Nagingon. Sabbath, the day of rest, ordained by God among Jews, the 70th Saturday, among the first day of the week, Sunday, is the day of divine worship. Pangutana, unsa ang Sabat sa mga Kristiyanos? Sumala sa gibasa nako sa Biblia ng King James Version Concordance. Unsa ang Sabat sa mga Kristiyanos? Sabado, Domingo. Sa imo lagi. Diba? Sa imo laging gibasa diha, sa imo laging gibasa Domingo, pero kung imong tanahon dire sa inyong basahon, kana laging Domingo lagi diha, Christian pagans origin lagi. Mao na nga maura na wala nila nahibal-e. Mas maayo pa ko kay nakahibalo ko ana nga ang Sunday Sabbath origins ana Christian pagans. Unya ang Biblia nagingon kung nagdawat ka pagtulungan sa pagano nagsimba ka siyawa. Munang ako pa nimo diha ambak na diha ay yawa ang imong nasimba. Okay. Okay, daghang salamat. Daghang salamat Brother Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church. Kusa ka defensor Adventista sa 3A Media ug siya ang tingog sa kamatuoran sa imong mainit nga mga tubag gikan sa atong igsuon nga gikan sa CFLAM na si Brother Alfredo Ngoho Jr. So mo proceed na ta karon sa atong Bro Yesomar no kung naminaw ka kinatawagan ka para makasulod ka sa atong link. Palihog ko tubag lang kung gusto ka mangutana kay anda mo tubag ang atong igsuon kasi Brother Mitchell sa imong mga pangutana. So kinatawagan natin ka Bro Yesomar. Okay, so basig ganahan ka mo tubag sa imong kuan. Ajab. Okay, Bro Ajab Trust, no? So naghatag ko link sa inyo ha, Brother Ajab Trust katong gusto mo sulod sa atong live. Palihog ko tubag lang sa kuan sa maong pagtawag. Okay, so mo-proceed na ta sa atong mga sa final stand na to. Dili na ta magpadugay-dugay pa pero okay bro, tawagi kog balik. Okay, matod pa ni brother ko sige tawagan na. Try na to og balik si brother pagtingkay sa kamatuoran. Okay. Okay bro, join lang brother pag tawagan eh. Bro Jerry Laig no. Na naman kay link na. Okay, so nana si brother Yesomar. Bro Yesomar, do na kay tulo ka pangutana igsoon. Okay bro. Tanang pangutana gikan sa atanang pangutana gikan kanimo. Atanang tubag gikan sa atong speaker dawaton. So wala tay objection ani, so respetuhon na to kung unsa ang iyang tubag. Okay, go ahead brother Yesomar ng South Korea. Okay, akong pangutana bro sa kay Brad Mitchell sa SDA. Kaya ang ilang team maabot man sa Domingo ang maong adlaw igsisimba sa mga Kristiyano. Diya sa 28:1, unsang adlawan na nga giskutan diyang nabanaw ang Ginoo bro Mitchell?
ang Mateo 28:1, Domingo. Nabanaw si Ginoong Hesus unang adlaw sa semana tapos na ang adlaw ipapahulay. Unya dili na excuse me, dili na igaladtog simbahan, di na adlaw di na adlaw nga iksisimba kay ang unang mga Kristohano nangadtog minteryo. Way taong tarong na simbay toyo, minteryo irumbo. Nalisuan tag-utok ana. Simbo-simba kanya adto kag minteryo. Sunod pangutana. Okay, sumala sa inyong tema, unsang adlaw una nanimba? Kinsa man ang unang mga Kristiyano dayto tinuod para nimo? Kinsa ang mga unang Kristiyano? Ang unang mga Kristohanon mao ang mga Hudiyo, mga apostoles. Onya, sumala sa inyong libro, ang unang mga Kristohanon mao ang mga Sabbath keeper, dili Sunday keepers. Sumala sa inyong mga basahon. Kay followers man sila ni Jesus Christ, Sabbath keepers mas Jesus Christ. Mao nga ang unang mga Kristohanon dili Sunday keepers. Ang Sunday keepers Christian, pagans Christian. Sumala po sa inyong basahon. Sunod pangutana. Okay, kay giingon man nimo nga nabanaw ang Ginoo adtong Domingo, unya ang una mga Kristiyano, mga apostoles. Diya sa 28, 16, 17, unsang adlaw na nga gisimba sa mga apostoles nakita ang Ginoo? Mutubag nako. Domingo na pero dili sa simbahan na, gisdalanon. Og imo nang sundon adto sa minterios pagkabuntag sa adlong Domingo, dayong lakaw-lakaw sa dalan, pagsimbas tungas dalan. Kay munay gibuhat sa unang Kristohanon pagkabatay niyang buntag ni adto minteryo, pag humas minteryo, disdalan natagbo, wala ni adto og kapilya, wala ni adto og katedral. Sunod pangutana. Okay, daghang salamat Brother Riesomar ng South Korea. Okay, so hantod nga sunod higayon pag apil bro. Salamat. Salamat okay, sa atong so, bro. Sa atong ni participants. Bro, Yesomar, unsa sa South Korean ang puro kamatuoran, bro? Puro kamatuoran. Lisod, bro, lisod. Ipangutana ko palihog sa mga South Koreans diya, bro. Sige, bro, ako na nagpangutana. Daghang salamat. I-PM lang sa kuha, bro. I-PM lang. Okay, daghang salamat. So karon, Brother Jerry Laig, ang paggutinggay sa kamatuoran. Tulo ka pangutana, bro Jerry Laig. Si akong tagnaon, kakinsa ka mangutana, kang Brother Stalwart, yung kawa, yung kumasayog. Manalagna kay ka, bro. Manalagna kay ka ba? Sulod sa 2 ka minuto, bro. Manalagna ako. Go ahead, bro. Mayong hapon nimo, bro. Stalwart. Bro nga ho. Unang pangutana. Na ako'y katuloy mong gibasa nga guide, Bible study guide niya ako. Unya imong gibasa nga ang Domingo kinadayeg 1 mong ang adlaw, kinadayeg 1 mong adlaw sa Ginoo, Domingo. Ang pangutana nako, nasayod ka ba nga kun imong padayonon nga matod pa dinhi nga ikapitong adlaw mao ang adlaw nga adlaw sa Ginoo. Imo baning nabasa padayon o wala nimo gipadayon kay gilimod nimo? Palihog tubag. Bro, naka-mute yata ka, bro. Bro, okay tingog, bro, Stalwart. Bro, okay tingog, bro. Naka-mute yata ka, bro. Okay, kana. Basta ka minuto, bro. Go ahead. Ako ning nabasa tanan. Mao gani nagkabangga-bangga yung theology. Kaya ibabaw ang pinadayag kuno Jis adlaw Domingo. Kunya sa ubos ang pinadayag kuno Jis adlaw ipapahulay. Mao ang adlaw kapito. Nagkabangga-bangga ni yung theology, bro Jire. Og wapo na ako ni putla kay anuman. Na may period, alang di ka mohunong na period, pabangga ka. Kung sa gingon sa inyong libro, adlaw sa Ginoo pinadayag kuno Jis, mao ang Domingo, ang unang adlaw sa semana. Nihunong ko, kay naka-eskwela man ko mohunong yung period. Pero ngayon ka nga sa ubos adlaw sa Domingo, matuwa ng ibabaw. Kay daghang translation sa Biblia, nga niuyon aning ibabaw. Sunod pangutana. Nagpasabot, dawato na nimo nga kung padayonon ikapitong adlaw sa Badoo. Bauta na. Imo nang dawato padayonon.
pangutana. Akong pangutana kay napili ra man kang ining Domingo. Pero oyo na ka nga kung padayonon ikapitong adlaw may Lord's Day. Oyon ka o dili? Tubag. Ako sa bro, otro pangutana. Nangalot. Nangalot solo. Otro bro, kay putol-putol lang kwan. Putol-putol lang imong signal. Otro. Balikon ako. Imong gipili nga Domingo, pinaday uno Jes, pero oyo na ka kung padayonon nimo ang ikapitong adlaw, Sabado may Lord's Day. Ang kono na nimo. Nga kung padayonon nimo ikapitong adlaw Lord's Day, pero wa lang nimo gibasa kay aron dili pod hibalan, di ba? Diya tubag. Ako aning gibasa. Diri ko sa ibabaw ni Oyon kay dagdag mga Biblia nga nasuportaan ang pinadayag ko no Jes adlaw Domingo. Kamo nagkutlo-kutlo nawa mo bisag usa ka kusing sa Biblia nga translation nga nisuporta mo bitaw ni challenge ko kay Mitchell Bendilio o nga di man siya mudawat. Pag di gali ka mudawat sa challenge nagpasabot nga pildi na kay hadlok man ka nga mautingkay ang kamatuoran. Pareha di mo ba pag utingkay sa kamatuoran ba? Ano ba YouTube channel? Sige, sunod po na. Puros laba mo. Hoy, puros mo wa mandawat, puros mo pildi duha. Puros mo wa mandawat. Challenge. Ito ray daw gani. Sunod pangutana katapusan. Asa may original. Nga matod pa sa inyong libro kay sumala man sa standard reference. Nga the Ten Commandments, matod pa dinhi. Nga ang Lord's Day Saturday change to Lord's Day Sunday. Ang pangutana, asa may original? Kining giusab o kining inusab? Tubag. Ang sa mga Hudiyo bro, ang original nila Sabado. Ang mga Kristiyanos, ang original nila Domingo. Mabitaw nga sa pinadayag 3:9, nagingon diha nga kadtong mga sakop sa sinaguga ni Satanas mga pagkakon kay nagpakahudiyo. Na bro, hawa na mo sa balista kay mga pagkakon mo sakop mo sinaguga ni Satanas kay nagpakahudiyo mo kay kanang Sabado, yang di na sudiyo. Hawa na mo anak bro Jire, daghang salamat. Last question. Okay. Last question. Sige, Last question. Last question. Matod pa nimo nga ang yawa kung sinagugasan na sa balista. Pero wala mi nagmama ni Mary, wa po mi nagpapa ni Peter. Ang pangutana, kinsa may nagpakahudiyo? Kanang ni mama o ni papa sa mga hudiyo o kanang wala? Tubag. Diya. Bisa gawas tas tima no, pero atong tubagon na bro Roland. Bisa gawas sa tima yung pangutana atong tubagon. Kanang pagtahod na mo, ni mama o ni papa pagtahod na, wala na mo isipa nga nagpakahudiyo may kay nitahod man me. Kamang wa mo pagtahod. Exodo 20, unsay gingon, kahura ang inyong amahan o ginahan. Unya si Mama Mary inahan sa Ginoo. Wa man mo nitahod, wa mo mga batasan. Mao na nagpakahudiyo, sinagudol sa kanan. Salamat. Daghang salamat, Brother Yesomar o Brother Jerry Laig sa inyong pag-apil-apil, no? Okay, hantod sa sunod higayon na pod. Okay, modritso na ta karon sa atong final stand. Ang una muhatag sa iyang final stand ang atong igsuon nga si Brother Mitchell Bendilio, ang Seventh-day Adventist ug siya ang tingog sa kamatuoran. Okay, klaro na yung Roland Barnes, klaro? Klaro kay wala ulan. Okay. Daghang salamat mga kaigsuonan sa amo nga kulukabildo ni Brother Alfredo Ngoho Jr. Oni salamat nga iya kong gimension pag dili mo dawat sa challenge pildi. Sa ato pa sa una pa lamang dahil akong question pildi na siya. Kaya wa man siya nagdawat og challenge Mr. Moderator. Oni matod pa niya, wa ko no nidawat og challenge pinarayag uno Jess. Nidawat ko sa original Greek. Nidawat ko, di man ko parehan niyang di mo dawat God. Nidawat ko sa original Greek. Kanya matod pa niya,
ayang tubag ni Bro Jerry, pinadayag 3:9 nagpakahudiyo, ang dili hudiyo nga mo bante sa adlaw Sabado, iyan ni Satanas. Ang Dios may unang nipahulay sa adlaw Sabado, Satanas na puto alang niya. Tanawa ra gyud. Mao na mga kaigsunan o kaigalaan, atong giklaro og tin-aw nga ang Kristohanon nagbantay gyud sa adlaw nga Sabado. Dili ako'y gasulti ang ilang libro. Matod pa dinhi, nag-ingon dinhi sa ilang libro. Ang unang Kristohanon, mga Sabbath keeper. Matod pa dinhi sa ilang libro ha. Nag-ingon. Footnote sa Luke 4:16. Kay Sabado man ang Luke 4:16 klaro. Saturday, the Saints Devotional Bible. Jesus practice of regularly attending synagogue every Saturday is carried on by the early Christian practice of meeting in the temple. Ang original daing Kristohanon, Saturday keepers, Sabbath keepers. Onya, matod pa sa ilang sinuts pare, kasaligan ni, kaya nakadap. Himo man naglibro. Kini si Brother Alfredo Ngoho, wapa ni libro. Bisan pa gani ragway ni, wala ni kahimo. Subay sa Biblia, kasaysayan, pahinag 14, by Father Ines Atendido Tan, nagingon, ang kinabuhi o pagpuyo sa unang mga Kristiyanos, koinonya, nagpakita o sa bugligong kabilin, gikan sa Israel. Sa ato pa igsoon, footnote sa Luke 4:16, ang Ebanghelyo nga ang edisyon Katolikong pagtuon, gipadayon sa unang Kristohanong katilingban ang naandam ni Jesus sa pag-ambahan sa sinagoga. Ang Kristohanon gyapon. Gitodlo ba ni Kristong Sabado sa iyang mga tinunan nga mga Kristohanon gitodlo. Mateo 24:3, maybe og 20 duway version. Og samtang naglingkod siya diha sa bukid sa mga Olibo, sa pinig miduol kaniya ang iyang mga tinunan og mingon, ingni kami, ano sa mahitabo kining mga butanga, o unsay tilimad sa imong pag-abot, o sa katapusan sa kalibutan, versikulo 9, og itugyan kamo nila sa kasakitan, og patyon kamo nila, pagadumtan kamo sa tanang kanasuran, nga tanan tungod sa akong ngalan, og pag-ampo kamo, versikulo 20, nga ang inyong pagpangagiw, dili mahitabo sa tingtugnaw, ni sa adlawng Sabado. Daghan sa Ebanghelyo, gilitok ni Kristo ang adlawng Sabado. Pero never nga gilitok ni Kristo nga ang adlawng Domingo, balaan o ipapahulay. Muna, pag-challenge na ako ganiha, ni Brother Alfredo Ngoho Jr., makabasa ka ba na si Kristo nagsugo na ang adlawng Domingo ipapahulay? Out of topic, pero gigrant sa moderator, naking away siya sa moderator. Pagpangutanan ako ganiha, wala katubag, gideklara sa moderator nga wa natubag ang akong pangutana. Di modo igala ni ining debatiha, wa gyoy nahimo ang akong kaatbang. Og ang iyang nahimo na suta na noon, na bulgar na noon, nga ang ilang libro nagpamatuod nga ang Domingo igsoon mao ni igpapahulay sa mga Christian pagans, mga kaigsoon pagkaluoy sa mga taong nabiktima ani. The Ten Commandments nagingon dinhi, page 83 by Reverend Father Operlo. Nagingon, while the Christians of pagan origins were participate only in the Eucharist on Sunday. Pagans origin, unsa man ang pagano? 1 Corinto 10:20, know what I am. Matod pa dinhi, know what I am, saying is that what is sacrificed on pagans altars is offered to demons, not to God. Ang pagsimba sa adlang Domingo, pagano nga Kristohanon, wala na nasimba ngadto sa Dios, nasimba ngadto si Yawa. Unsay dangatan ning akong katmang? Suponias 1:9, maayong balita Biblia, niadtong adlaw silutan ko ang musimba sama sa mga pagano. Brother Alfredo Ngoho Jr., minahal ka namo, gawas diha kay nabiktima ka sa doktrina nga pagano nga Kristohanon. Inyong libro gasulti ang pagano nagsimbang demonyo. Mao na kay ang Biblia nagingon igsoon, ang kasuguan sa Dios dili mausab, pero giusab gyud sa Iglesia Katolika. Okay, time. Okay, daghang salamat. Naabdan tas time. Maayong hapon kanatong tanan. Salamat sa atong mga viewers. Salamat sa participants, sa mga question sa atong live. Salamat kanatong tanan sa atong chairman Roland Park sa Purok sa Kamaturan. God bless us all. Daghang salamat Brother Mitchell Bindilio, usa ka defensor adventista, usa-usab ka membro sa 3A Media
ug sakop sa Seventh-day Adventist Church ug siya ang tingog sa kamatuoran. So mo-proceed ta karon sa atong igsuon sa affirmative nga usa ka regional organizer sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines ug usa-usab ka miyembro sa Kabalyero ni Cristo diha sa Sarangani Province. Brother Alfredo Ngoho Jr. kung motingog ka igsuon magsugod ang imong oras. Nakamute ka bro. Bro, nakamute ka bro. Mato ni Brad Mitchell, gideclare ko nos moderator nga wag itubag akong pangutana. Ang imong pangutana sayon kayo tubagon. Nga asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsugo nga ipasimba ang Domingo, igpapahulay Domingo. Diya sa Levitico, no? Wala na nako tubag againa kay out of topic man tinuod. Kay kung mutubag ko musabot ang gawas. Kunya moderator wala man kasabot kung unsa ang pangutana nimo. Nigritso lang pug deklara moderator nga wa tubag ang tinoda ni wala ko tubag kayo o out of topic. Ang moderator wa pod niya na something out of topic ang tema kay nga naman diya ang tubag. Diya tagad ang tubag. Asa mabasa nga si Kristo nagsugo nga ipapahulay Domingo? Diya Levitico 23 versikulo 39. Nagingon siya din Nagingon sa din niya. Ang unang adlaw ug ang ikawalo, puro ni siya Domingo Brad Mitchell. Mao'y adlaw nga hingpit nga pagpahulay ug itubag ta kani muguyod naman ka sa kuha dito nga naa ba si Kristo diha? Si Kristo ba na yun? Si Kristo ang nagingon. Nga si Kristo ba na nagingon? Tito 2:13 si Kristo, Diyos ug manluluwas, ug the Living Bible, Genesis 1 versikulo 26, si Kristo kauban sa pagbuhat sa kalibutan, si Kristo nagsugo nining unang adlaw nga igpapahulay ug ang ikawalong adlaw nga puro ni Domingo. Wa ta katubaga kay nga naman muguyod lang ka dinhi. Dili man nimo atong tema, mao na pagpasabot. Ang moderator nga wa pod kasabot, iyang gideclare nga o sa i-declare niya wa tubaga, tubagon ta ni karon. Mao ni nga ako ning gitubag karon para mahayagan ka. Nagsugo si Kristo ay. Si Kristo dito pa sa langit, Diyos. Sige ngon. Ang unang adlaw ug ang ikawalong adlaw mao ang hingpit nga pagpahingpit mangkadi nga pahulay ni. Onya Mateo 18, si Kristo nagtugod sa simbahan ug ang mga apostoles nagsunod no sa iyang otoridad. So, ay nagsunod ba ng apostoles sa otoridad ni Kristo o si Kristo nagtukod og simbahan. So, gisugo ni Kristo ang pagbantay Domingo. Mao Brother Mitchell, unsa may gingon dinhi sa inyong scholar. Scholar ninyo muto ko ani scholar nimo dili ko nimo kay dili man kay scholar, no? Di gani ka pastor, dili ko sa scholar ninyo. Unsa gingon sa inyong scholar? The Lord's Day that is not the Jewish Sabbath, but in the deliberated distinction from Judaism. The first Christian selected the first day of the week. Since of this day, Christ had risen and on this day, he had appeared to the disciples gathered together. Asa mabasa? Jerusalem and the origin of Sunday, page 135, sa libro ni Samuel Bakyoke. Dili ko mo to, kay scholar ninyo na ikaw. Magkali ka may mo pastor, tuuhan ta ka. O nga, imong gipanggamit among mabasahon. Ipangutana ta ka, nagsabadista ba ning mga utors basahon na mo? Yung kawala, dili tinuod imong gikotlo-kotlo. Imo kalag kaugalingon imong hunahuna, haom-haom. Mao na siya igsoon. No? Kag kinsa maning sabat niya ikapitong adlaw sa mga Hudiyo. O nga, Hudiyo mo, dili mo Hudiyo ay, Amerikano mo. O nga, ilinista mo, igo mo sa pinadayag 2:9 o pinadayag 3:9. O sa gingon sa inyong scholar, sa Jerusalem and the origin of Sunday, page 146 ni Bakyoke. O sa gingon niya, the Lord's Day as a memorial of the resurrection of the Savior means that some Jewish Christian must have observed Sunday from the earliest time, pinakaunang panahon. The assumption is that those Jewish Christians would have appropriate the worship day of giving the church after they have broken away from it.
O sa pag-ingon na din sa kining Jerusalem Church after AD 70, 145 ni Samuel Bakyoke. The Christian community of Jerusalem introduced Sunday worship is the place of Sabbath keeping after the exodus from the city, which occurred prior to its destruction in AD 70. The historical significance of the Jewish-Christian abandonment of the city and migration to the Pila. No? Klaro ang inyong mga scholar nagsulti. Una moingon ka nga, gitapigan kas moderator, oy, ang moderator wala kasabot nga ang imong pangutana out of topic. Gitubag nako Levitico 23, kinsa man ang Dios nga nagsugo diha nga ang igpapahulay sa unang adlaw ug ikawalong adlaw mao ang hingpit kapag pahulay si Kristo. Kay Kristo, Diyos na siya sa wala pa siya nagpagkatao. Mana bro Mitchell, Okay, time. Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat Brother Alfredo Ngoho Jr. sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines ug usa-usab ka membro sa Four Horsemen, mga kabalyero ni Kristo diha sa Sarangani Province. Congratulations sa inyong mga sa inyong successful nga debate karong hapuna.